try. Baby, you don't have to worry, 'cause there ain't no need to hurry. No one ever said there's an easy way. When they're closing all the doors, they don't want you anymore. It sounds funny, but I'll say it anyway. Girl, I'll stay through bad times, even if I have to fetch you every day. We'll get by with a smile. We can never be too happy in this life. In a world where everybody hates a happy ending story, it's no wonder love can make the world go round. But don't let it bring you down and turn your face into a frown. Get along with a little prayer and a song. Let me hear you sing In a world where everybody hates a happy ending story, it's no wonder love can make the world go round. But don't let it bring you down and turn your face into a frown. Get along with a little prayer and a song. Lift your head, baby, don't be scared of the things that could go wrong along the way. You'll get by with a smile. Now it's time to kiss away the sins goodbye. Let me hear you sing it. Lift your head. Lift your Sa ngalan sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Maluluyon, mapuangurong Amahan, miduol kami kanimo sa among panginahanglan. Aron sa pagpangayo sa imong panalipod batok sa COVID-19 nga nakahasol ug nakakutlo sa daghang kinabuhi. Nagahangyo kami kanimo karon nga imo kaming sudungon uban sa gugma ug pinaagi sa maalimon mong kamot
unta nga ang kahadlok sa sakit ug kamatayon. Pabalika ang among paglaom, ug lig-una ang among pagtuo. Nagaampo kami nga imong giyahan ang katawhan, nagitahasan sa pagpangita sa mga tambal alang niining sakit, ug sa pagpakgang sa pagkuyanap niini. Nagapasalamat kami alang kanila, kinsa nagbudlay alang sa maayong panglawas, nga unta mga lagad sila sa mga masakiton uban sa katakos ug puamon. Ihatag kanila ang kamaayuhan sa pangisip ug panglawas, palid-on sa ilang kapangakuhan, panalipod batok sa sakit. Nagaampo kami alang niadtong mga natakbuyan, mapahiuli unta ang ilang maayong panglawas, panalipdi sila kinsa nag-alima kanila, ihatag ang pahulay nga dayon ngadto sa mga nangamatay. Ihatag kanamo ang grasya niining panahon sa pagsulay, sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan, ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Ang amo untang kahingawa ug kaluoy alang sa usag-usa, magsudong kanamo sa paglabang niining krisis, o magtultol kanamo adto sa kausaban ug kabalaanon. Ihatag kanamo kining tanan, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, kinsa buhi ug hari uban kanimo, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Nagadangog kami sa imong panalipod o balaan nga inahan sa Dios. Ayaw kawa nga ang among pangalyupo dinhi sa among mga panginahanglan. Hinunua, luwasa kami kanunay gikan sa tanang dautan, o mahimayaon o balaanon nga Birhen. Amen. Maria, kaayuhan sa masakiton, iampo mo kami. San Jose, iampo mo kami. San Rafael Arcangel, iampo mo kami. San Roque, iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, iampo mo kami. San Pedro Calungsod, iampo mo kami. Sa ngalan sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. I've seen 1,000 faces, been in and out of places, but there's no place like home. Memories, melodies, thoughts that make me smile. It feels good to be home. It feels good to be home. Home is where my heart goes singing la-di-da-di-da. Love is overflowing, the sun comes shining at home radio. Home is where my heart goes singing la-di-da-di-da. Dance like no one's looking, the music's playing. It feels good to be home. It feels good to be home at home radio. Gikan sa Aliw Broadcasting News and Current Affairs Center, Cagayan de Oro. Ani ana ang mga gahi. Ang inyong sulugoon sa kahanginan. Multi-awarded broadcast journalist Art Bonhoff Jr. Ug ang award-winning host kinsa hari sa Kalingawan. Ang Hilas King Bernie Bitok. Gahi kaayong motagingting pero humok og kasing-kasing. Live and alive sa Home Radio 93.5. Kini ang Gahi ni Bay. Worldwide. Garbo sa mga Bisaya. Gahi ni Bay, gahi ni Bay, gahi sa balita, gahi sa Kalingawan. Gahi ni Bay, gahi ni Bay, gahi sa balita, gahi sa Kalingawan. Kami mo dayat sa angin at dahigon, umubat
Diyos na Biyernes! Agosto 13! Bango na, gising na! Morning, morning, morning! Biyernes na? Biyernes na po! Pa? Biyernes na! Lunes pa sila nag-atang, Biyernes na! Mayong buntag Mindanao, mayong buntag Visayas, magandang umaga Luzon, magandang umaga Pilipinas, good morning world! Welcome, welcome, welcome sa atong nga programa, ini nga buntaga. Og siyempre, aniya na po ng inyong mga kagahi, ang naay gidapigan! Gidapigan ang katawhan! Ang baboy nga na'y dimple, nag-antipara aron ignog bright, Bernie Bitok-Bitok! O kini ang iyong sulugon sa kahanginan, Art Bonhoff Jr. Morning guys, morning kagay Art! Good morning, Guy Bern. Og sa tanan nga mga taxi driver nga gapaminaw nato karon diha sa ilahang mga taksa-taksa nga mga taxi nga unsay tawag gaali-ali bisag walay pasahero. Sukad pa ni adtong miaging semana. Muna yun mag-ali og upat ka oras, sakyan din ka og nala sa dool 50 pesos ra Ginoo. Morning. Gaali-ali may nalang maagian sa ayuda. Morning. Oy, Bernes tayo na. sa kamo nga nakadawat sa katong sakto nga 4K ha, 4K. Ilumpod mo kayo. Pasalamat mo oy. Kanang pasalamat pod, pasalamat. Salamat. Salamat sa mga nag-volunteers. Pero mas daghan gyapon ang miangal nga naman nga sobra man mi upat diri sa balay o nga naman nga among nadawat 1K raman gahi art. Gabi na po na tong inbox na po na nakagahapon. Nanawag din sila sa hotline. In fairness 1K daw. is the K. Nitubag yun daw ang hotline oy. In fairness kagahi art. Ikaw bitaw. Imo dili mo tubag. Nitubag ang hotline oy. Ug mo gyapon ang gisulti sila. Sir, kung kinsa rin nagtrabaho, mora to. Kung imong bana rin nagtrabaho, di 1,000 ra. Hala. Di lagi na. Makalibog lagi ni inyo ha. Diklaro na sa DSWD nga kada usa 1,000. DSWD Bisan man to, paggamay pa ang helpline. imong anak na kay trabaho o wala. Sa hotline man to sa DSWD sa nanawag. Giingnan man siya nga kung kinsa rin nagtrabaho mo ra to. Kinsa may nagtrabaho sa inyo? Imong bana ra. O, di imong bana 1,000 ra. Di pangayo ba nila ang ngalan atong tao nga ilang kaistorya? Pangutan-aon sa ngalan anang inahang mga kuan sa hotline. Kay basig nagpa-bright rapod na. Kay ang klarong istorya, bisa pagpila mo diha, bisa pag inyong anak na, for example, sa atong utron, di ba, kagaya man itong gisulti, di ba? Kung bisa pagkuan, alam mo'y anak diha, tulo, tapos 5 mo tanan, imong asawa, automatic, kay maximum 4,000, 4,000 na dapat. Anak man na siya. I-document na ninyo mga gaya, i-document na ninyo kay dunay grupo karon sa mga abogado nga galantaw, ga-monitor po di ay ni ini gahi Bernie. Mga... Ilang i-collate ka na, ha? Mga grupo sa mga pribado nga mga abogado, ang andam, di lang sila sa magpangalan, pero ilan na kanang gina-collate. Saan ang collate? Sa Bisaya. Ay, Bernie. Bawal na sa mo mga diabetes, kanang tamis mong gugay na siya, God. Ha? Ay, chocolate. Sorry. Abit ako kanang sige kanang, abito undang-undang, kanang, sige, unsa, angyo, ana. Kulit. Kaya masadong makulit. Kulit. Ilang ginatigom karon ang tanan ninyo mga reklamo, mga kagahay, ha? Ay, Ang salamat. Ilom. Ngano maging mo din mga kagahi? Ngano kanibito ni Ulbo akong kaspa niya ako, komedyante mga pero say mo Ulbo ako mag-exchange gift o saya akong mga kaspa. Nay mag-post ni ana na ako'y nadawatan 1,000 pero wa ko nagreklamo kay di man ako ni hinaguan. Ana, nay pinaka. Guys, okay. Okay, ha? Halang dun ka. Pero dili ka na kwarta sa politiko. Kwarta na sa lokal, sa nasudnong kagamanan, dili sa lokal nga gobyerno. Ibutang na sa imong, isilsil sa imong alampatakan. Kaya ang tao nga nagpakabana,
dili mag-ingon ana. Ang tao nga wa magpakabana gapabaya. Maunang mugara ang mga politiko tungod kay naay sama ninyo nga ingon anag klaseng pamatasan. Okay ra. Mura ka kato ni sa kay og jeep ba? Ikaw na gikuutan, ikaw pa'y nagpasalamat sa kawatan. In fairness ha, sir, kung ikaw sir, para nimo kontento ka sa 1,000, siguro basig ulitaw siya na, well, good for you sir, kay kanang 1,000, feeling nimo bura na buhi na ka. Pero ano na sir, kanang mga isang kahig, isang toka na mga tao, kanang mga sika driver nga kung walay biyahe, way Macau, way bugat, dako na kayo ng 5 sila kabuok. Saan mo pag-budget na ng usap? Among hangyo ninyo mga kagahi, mao kini, simple lang kayo. Document. Ano 1,000? Picture ninyo. Waa ang ngalan. Kanang sa mga hotline nila diha. Kung mo tubag pangutala kinsa di ay ni palihog unsa imong full name. Ana, okay? Unya unsang date di mo na gisulat. Gitawagan nga ni tubag or ni text. Ana. Kay base sobra bayad na kwarta para yun din sa tanang pamilya. Madato, mapobre. Tanan, nanach. Magwapo og di kaayo. Ana. Oo. Para na sa tanan. In fact, sobra man gani na. Apil ang mga transient. Apil ang mga lumabayay. Oo. Apil na. Gusto na ko na di ta magtinanga. Oy, di ta mo iyon nga. Nagpasalamat na buong ko. May nalang gani. Kaya na, Sa wala. Sa wala. Nana. Mao na problema nato diha ron. Mao na problema nato. Kung nato mga tao nga di magpakabana, unya magpabuutan-buutan. Ang tawag anak sir, di na buutan sir. Ang tawag anak, tanga. Kwarta na sa gobyerno para ninyo. Ya 4 mo o 1,000. 5 mo o 1,000. Guna, 2 mo o 1,000. 3 mo o 1,000. Ni Ulbo po na kong kaspa. 1,000. Ni Ulbo po na kong kaspa. Mayingon po sila nga. Kamo, sila mo agad og mga ayuda. Unsa mo, pungkol? Pinana. Nahiyana. Salamat. Sir, ngunani ha. Una, ang ayuda nga among gipanawagan diri para katong sa mga apektado. Yes. Wala niingon nga tanan tagaan. Niingon ana nga tanan tagaan. Nadungog sa nasudnong kagamhanan ang inyong yangungo. Ang yangungo sa kadaghanan. Alright? Yan niabot kini. Karon musugot ka sir nga ang para sa imuha 1,000 lang. Ay, salamat po. Ana ka. Ha? Unya, gikirkir ang nahibilin. Nanag. Kamita ko na inyong utok. Adapit ang utok. Adapit. Para dili po masayang among paglaban-laban diri ninyo. Ana. Good morning mga kagay. Wash out ko. Wash out na yun. Agamakanhan ko. Kay 1K ragyod ang among nadawak. I-document. Okay? Picture, document. Bila mo kabuok sa balay. Na. Jude Gabriel Balesteros Raagas. Good morning. Watching from Quezon City. Ako si Asher. Good morning. Shout out sa inyong tanan diha. Rick Torres Lufera. O kagaya agi na kung mupirma mo tanawang amount ha. Tanawa. Basig gipilo. Basig gipilo diya ang amount. Kung ikaw na mubutang sa amount. Usay man gud ba nanay naka-print na. Basi man go gipilo lang, ipapirma lang mo mo kakita nga ang akong gipirmahan day 4,000 man dito pero ana ba ayo lipat sa kalibor di ay. Kabalo na mo si tatay, si nanay, mga ana. Apil di mo ana pag iyon nga gipirmahan man nimo. Gipirmahan man nimo nga 4,000 nimo. Correct. Ana ha. Ita kay daghan kayo mo sa ron. What's it from Makasandig? Shout out ko Mahinay family. Wala nakadawat sa ayuda gyud. Basig wa pa lang nakaabot in fairness. Joy Martinez sa US. Good morning. MB Nalit. Ana. Sa niyo? Kagawad ay siya. Oo. Unya, kagawad ang atong bisita. Mga higala. Nya. Si kagawad. Basig Oscar pa yung nabutang ha? Eric Salcedo. Good morning ko baka Oscar Salcido ba? Sir Oka, good morning ka. Ay na may kuan igagaw niya. Di ba Oka man to nga Salcido bino? Oscar Salcido man to. Sa LTO ka niya to. Kato. Atong kuan gyapon kagahi gyapon nato nga sigsunod gyapon nato. James Show. Good morning diha.
Kang Oscar de Ene nga kang Mayor Moreno, Jane Show. Aha. Na, Catherine McLean sa SG, Singapore. James Smith. Aha. Good morning kanimo Kuya Braille Chaila. Pinero Dalompinis Nisi. Good morning. Alright. Wait, napanin dua. Dua na lang. Si Dakyo Mabitag Antonio o Mona Habaw. Alright. Good morning kaninyong tanan. O ganiyan na ang inyong nga pare sa inyo ang kape. Kape. Teka pala, good morning din pala kay, kay paring Kaloy na taga Batangas. Oo. Ala So, kumusta ayuda dyan? Si Carlito. Ha? Good morning. Ha? Good morning. Good morning. Maraming salamat po sa inyong panonood sa ating programa. Gahi ni Bay. Thank you! Again, ang atong buhatan, ha? Nagulat lang yung taon sa DSWD. Man di siya, nagpa-interview mo na sila. Okay na, Bern. Ah, Okay na, Bern. okay na. Importante, Bern. Kung dili sila, dili. Wala sabagay. Uy, dibiyo, natulog kasakit. Lagi. Hindi po kami nasasaktan kung ayaw niyo sa amin. Ang amo lang diri nga matubag matarong ang katawhan kay naglain-lain eh. Ito. Taga DSWD. For your information, diha sa pagpanghatag, moihon ang mga tao nga, hala, ano 1,000 naman eh. Kabalo mo sa itubag baya? Kabalo sa itubag? O may yun sa DSWD. Amo ang permi ginalatan. Sila mo'y ginakuan. Kami mo, depende sa amin ninyo, kaya nasudon ba yung mga kagamahanan? Correct. Tama. Ang nakapait lang kay mura man noon ninyo gidapigan ang lokal nga kagamahanan. Malumong na ani mga palpak. Unya, ani ha in fairness, isubay na ko na ang inyong unsa. Maurag yun ang inyong istorya pero lahi dito sa on the ground. Bisag kinsa ang tagaan, no? Bisag kinsa, basta naa sa listahan. Talking about listahan, kamupod ang ginabasol sa Nagubot. mga naadya ng hatag. Kay ang lista man good, sir. Sa DSWD man. Sabi yung mga kapitan of prop. Tama. Sa DSWD mo nag-ikan sila ng clean list. Gawa mo kabalo ana. Mao na yung script. Mao na yung i-resolve. Ang amo diri nga among pugnan ba nga di madaot ang inyong kredibilidad kay grabe kabuutan sa inyong sekretary nga si Bote. Oy, magandang umaga po. Sekretary ng DSWD si Rolly Bautista. Bote. Hindi muna namin ito pinaabot sa iyo itong dito ha. Relax lang. Ayan. Tingnan natin kung hanggang saan ito na hindi nila ito na ayusin. General Bote. Good morning pala sa iyo. Alas 6:16. Ano yan na ang pare sa inyong init kape? Ano yan muna itong mga gahing nga balita? Mga balita nga dapat nimong mahibawan. Mga balita nga gibantayan o gitutukan. Ayaw pagpaulahi. Dapat updated ka. Kauban ang inyong kagahi. Art Bonhoc Jr. Aniya na ang mga gahi nga balita. Mga uluhan tudling sa unang hugna sa mga gahi nga balita sa Home Radio 935 Cagayan de Oro. Mga pasyenteng mudag sa Bisan Asam Balay Tambalanan, di kinahanglan na og priority number kay puno na ang tanang ospital sa Dakbayan. Contact tracing, gireklamo, hinay kaayong ginaimplementar. Philippine Nurses Association mikondina sa injustisyang nasinati sa nurses sa J.R. Borja General Hospital. Mga konsehal sa Davao City, gitahasan nga mangulo sa vaccination program sa tagsa-tagsa nila ka mga baluarte. Sa balitang sports, Premier Volleyball League Finals, unya na! Okay, Pop Stars, sentensyadong mabilanggo tungod sa sex scandal! O ganiya mga detalye ninyo guban pa sa unang hugna sa mga gahi nga balita sa Home Radio 935 Cagayan de Oro. Gahi nga balita.
Napugos na lamang ang tanang mga ospital sa Cagayan de Oro sa paghatag og priority list sa mga pasyenteng mudagsa sa mga pampubliko o pribadong tambalanan aron magpa-admit ilabi na ni adtong mga natakdan sa COVID. Sanglit full capacity na ang mga ospital sa syudad. Nunot kini sa nagkadaghan nga kaso sa COVID infections na di na maapas sa mga balay tambalanan. Kagahapon lamang 183 ang ihap sa nagpositibo sa COVID. Sunod-sunod na nag-average ang Cagayan de Oro og 200 cases matag adlaw. Gahi nga balita. Usa sa naobserbahan sa medical community nga arang kahinay ang contact tracing system sa Cagayan de Oro City. Kasagaran sa mga contact tracers ang ulahin na kaayo nga makapanawag sa mga kabanay o katrabaho o mga silingan sa mga na-COVID. Kini ang gibutyag sa nagpakabarang hugpong sa mga homeowners sa Barangay Ipunan diin ilang gikwestiyon kung nganong diha pa nakapanawag ang mga contact tracers nga nahuman na ang quarantine period sa nagka-COVID o nakabalik ng trabaho ang katong na-COVID. Subay niini, naalarma ang medical community nga daghan na kaayog yun ang nagka-COVID sa Cagayan de Oro apan wala lang kini manug-an sa mga otoridad ug hadlok magpa-swab test. Di pa lamang dugay sa iyang press briefing gipasigar mo baya ni Cagayan de Oro City Mayor Oscar Moreno nga systematic ang contact tracing sa dakbayan apan sukhay kini sa nakuhang impormasyon sa gahi ni Bay gikan sa DILG. Hinay matud pa ang City Health sa contact tracing niini human madawat ang kumpirmasyon gikan sa mga swab testing centers o hospital nga magpahibalo kanila nga mao kini ang mga na-COVID. Gahi nga balita. Gikondina sa Philippine Nurses Association kung PNA ang pagpanghulgang ginahimo sa kadagkuan sa JR Borja General Hospital batok sa mga nurse niini. Nadawat na sa PNA ang reklamo gikan sa mga nagpakabarang nurses diin nahadlok o ginahadlok matud pa sila nga di na mo reklamo kung madilitar ang ilang sweldo o benepisyo sanglit pader matud pa ang ilang ginabunggo. Nakigpulong na sab ang mga representante sa Philippine Nurses Association sa kadagkuan sa JR Borja General Hospital na atimanon ang mga nurses sa pampublikong ospital ug di pasagdang madilatar ang ilang mga sweldo ug benepisyo. Misaad na matud pa si Dr. Ramon Moreno sa PNA nga ilang paningkamutan nga matagad sa hingpit ang yangungo sa mga nurse. Gitumbok sab sa PNA ngadto sa lokal nga gobyerno ang peligro kung ugaling mahugno ang health system sa syudad. Di pa lamang dugay gabahad ang mga nurses sa JR Borja General Hospital nga dungan silang manghawa kung magmass resignation kung magpadayon ang inhustisya batok kanila. Gahi nga balita. Sa Davao City gitahasan ni Mayor Inday Sara Duterte ang tanang mga konsehal nga maoy mangulo sa vaccination program sa ilang tagsa-tagsa ka mga distrito. Kini aron mas mapadali ang pagbakuna sa katawhan ug di na sila magpunsisok sa mga naandang vaccination centers. Sa maong mobile vaccination system, dunay mga doktor ug health professionals nga mi voluntaryo nga mukuyog sa mga sakop sa konseho sa nagkadaiya nila mga balwarte aron hingpit kining mapatuman. Gahi nga balita. Sa Zamboanga, patay ang kapitan sa barkong panagat og tulo niini ka tripulante human masinghot nila ang baho sa kemikal samtang galimpyo sa ilang barko. Ang mga biktima nila sila Captain Joseph Oro ug crew niini sila Marjon Oro, Billy Lamag ug Charlie Caspe. Ang maong kapitan misulod matud pa sa fish storage compartment dihang nadunggan niini ang syagit sa iyang mga sakop nga nagpakitabang tungod kay di na nila mabangbang ang kabaho sa sulod sa lawak. Nadala pa sila sa ospital apan gideklara gyapon silang dead on arrival. Gahi nga balita. Balitang Visayas. Patay ang duha ka mag-ig-agaw human sila po sila sa wa pay katudlong responsable sa San Enrique, Iloilo. Mga biktima silang Ruben Campos ug Limuel Badjangon kinsa papauwi na gikan sa trabaho. Base sa mga miresponde, doon na sila nadungog nga sunod-sunod nga mga buto-buto ug dito ilang nakita na lamang ang mga biktimang gabuy-od nga wa nay kinabuhi. Gahi nga balita. Sa kabugante miikyas sa dihang o gikan sa mga sakop sa mobile patrol
diyang giproseso ang iyang kaso sa Regional Crime Laboratory sa Cebu. Ang suspect nga si Noah Nies, kinsa prime suspect sa pagpatay sa usa ka construction worker, ang daling misibat diyang wa kabantay ang iyang mga police escorts. Human sa usa ka adlaw nga pagpangita sa kapulisan, dunay nakasumbong kanila nga nagtago-tago ang suspect sa usa ka minteryo. Pag-abot sa mga pulis, nakugang ang masilingan sa lugar kay gipusil ang mga responding pulis. Mikabat sa pipila ka minutos ang pinusilay. May gani way naangin sa mga pulis. Ilang napatay ang misibat nga piniriso. Gahi nga balita. Balitang Luzon. Gidampot sa mga sakop sa PIDEA ang usa ka babae nga dugay na nilang gipanid-an nga maoy usa sa mga supplier sa illegal nga party drug nga ecstasy sa Baguio City. Kini human masuta sa PIDEA nga dunay taliabot nga package gikan sa Germany alang sa maong babaeng drug pusher. Aktual nga nasakmit sa maong suspect ang di moubos nga 3 million pesos nga kantidad sa ecstasy. Wa sa nganli sa PIDEA among babae sanglit gikatakda karong adlaw nga pasakaan kini og kasong kriminal. Gahi nga balita. Para sa balitang sports! Balitang sports! Nakuha sa Team Petrogas ang bronze medal sa Premier Volleyball League Open Conference. Nagipaygayon sa Bacara, Ilocos Norte. Napildi sa Petrogas ang Team Chocomocho sa straight 3 sets. Nangunang scorer si Myla Pablo na dunay 16 markers ag 14 hits. Unya sa final round magtigi ang Team Cherry Tigo og ang Creamline. Gahi nga balita. Balitang international. Pinsa na po ang namatay samtang 27 ang namising or 20 ang namising hatod sa landslide sa Himachal Pradesh sa India. Di na sa magian ang mga highway tungod sa mga nakabalandrang dagkong mga bato o mga lapok. Kapadayon paghapon ang search and rescue operation. Gahi nga balita. Kapin sa 60 na ang namatay o kapindose na ang grabing naangin hatod sa dakong sunog sa kalasangan sa nasod Algeria. Mag-usa ka semana na ang maong forest fire ug sanong gipabakwit na ang mga residente nga posibleng maabdan sa gadilaab nga impyerno. Gahi nga balita. Para sa balitang showbiz! Balitang showbiz. Sentensyadog 3 ka tuig nga pagkabilanggo ang K-pop star nga si Seungri sa sikat nga boy band nga Big Bang tungod sa kaso sa illegal nga droga o prostitusyon. Gawa sa pagkabilanggo gipagbayad sab siya sa korte sa Korea og kapin 1 billion won. Grabe. Kundulan 50 million pesos. Tuig 2019 napugos og retiro si Seungri sa entertainment industry atod sa sex and drug scandal. Patong nga kanta sa boy band mao ang Lies og Last Farewell. Uy, murag Hello, igo kana? sa siyang kuan na. Murag igo siya. Insan na, unsan tuig na siya? Naambot lang. Mag-igo kaila sa... Makaroon mo nagpila ila ng BTS. Kana pa nung Big Bang. Ug mao ka to naglangkob sa unang hugna sa mga gahi nga balita sa Home Radio 935. Diin ang gahi ni Bay Worldwide. Live and alive! Mabalik kami mga kagahe! Sa among pagbalik, makauban na nato si Konsehal Eric Salcedo. Stay put lang mo diya. Kadyo lang ha. Gahi ni Bay! Gahi ni Bay! Gahi sa balita! Gahi sa kalingawan! Ako si Raquel Carion, 54 years old. XCMG, Bako. XCMG, Grader. XCMG, Bison. XCMG. Doon na sa kitang garbage trucks and fire trucks. Nindot ni halang sa mga contractors ug LGU. Kung XCMG trucks and heavy equipment, Siguraduha na sa XPI o Sojo Pacific International Trading ninyo ka na mapalit. world class o pulido na, barato pa. XCMG World Class Truck and Heavy Equipment.
Distributed by Suju Pacific International Trading. Gahi ni Bay! Alang sa inyong mga panginanglanon sa construction projects. Ang Mortar Masters and Concrete Builders, andam mo tamang kaninyo. Sama sa ready-mix concrete modernong pile drive system o mga dekalidad nga ekipo alang sa inyong mga proyekto. Doon na sa makitay na ginusara nga pinakabago, pinakataas nga concrete pump alang sa high-rise building construction. Bisitaha ang FB page, Mortar Masters and Concrete Builders alang sa dugang impormasyon. Mortar Masters and Concrete Builders. Ang inyong kauban sa inyong kalambuan. Mortar Masters and Concrete Builders, supplier of ready-mix concrete, concrete piles, and hydraulic static pile driving system. Gahi ni Bay! Sa panahon karon, dagan na food supplement nga gahatag sa vitamin C. Ang vitamin C or ascorbic acid gigamit ni sa pagtambal o pagbugong kung ubos ang atong level sa vitamin C. Ang simptomas ana kanang dali rata maluya, and then muscle weakness, joint pains, bleeding, and then rashes, and then pangit ang skin, no? So sa panahon karon, importante kaayo ang atong vitamin C as an immune booster para ma-maintain ang kapiskay sa tibok lawas, no? Whether sa skin, bones, cartilage, teeth, and blood vessels, no? Busa, palit na mo og Cherry C with Kamo Extract and Zinc. Kini mapalit sa inyong mga suking parmasya. Si Bernie bitok-bitok ni, ang stress, kakapoy, pagkaidaran o guban pa. Ang pipila lang kay hinungdan nganong makapahinay kini sa imong sex life. Ang Biramax Capsule, usa ka supplement nga makatabang sa mga kalalakinan kontra sa erectile dysfunction. Aduna gininindot nga mga sagol nga herbal extract nga makatabang sa pagpadayon sa kusog o pagpabalik sa gana. Sama sa tongkat ali, gigamit kini nga traditional medicine tambal sa malaria, impeksyon, hilanat, pagkabaog sa lalaki o erectile dysfunction. Korean ginseng, gikonsiderar nga usa ka energizer, normalizer o reducer sa stress. Kini usab makapabalik sa gana sa paghihilawas. Ginkgo biloba, kini mo paayo sa memorya, makareduce sa anxiety o pagkabalaka ug mo support sa erectile function. Og ang horny goat weed, tambal sa pagka-impotent sa mga lalaki ug makatabang usab sa mga lalaki o babae nga kulang sa interes sa pakighilawas. Busa, mag-Biramax capsule na. Mas gahi, mas lami. Kini available sa Oro Pharmacy, Parmasya Oro, Save All Pharmacy o sa tanang branches sa Butika Pangmasa. Enjoy faster speeds with the newest Parafiber Fab. Faster, affordable broadband plans. Visit any Parasat branch near you to apply, switch, or upgrade. For new subscribers, you can apply online. Share the good news with your family and friends. To do our part in preventing the spread of COVID-19, we encourage everyone to use our online services. Visit www.parasat.tv or our 24/7 hotline 088-555-9200. Apply now. Multi-awarded broadcast journalist Art Bonhoc Jr. Art Bonhoc Jr. ug ang award-winning host ang Hilas King Bernie Bitok Bitok. Art Bonhoc Jr. ug Bernie Bitok Bitok. Gahi ni Bay. Alasay! Strantay Uno! Kumupay pag-abre ninyo sa inyong mga radyo na minamo sa Home Radio 93.5 o siyempre nagtanaw mo sa online sa Gahi ni Bay o sa Bitok-Bitok University. Ito po ang Hilas King Bernie Bitok-Bitok. O kini ang iyong sulugon sa kanginan Art Bonhoc Jr. Ug makita usab kita sa Channel 24 sa Parasat TV, HD TV. Yon. Morning! Okay mga kagahi, nini nga buntaga. Makauban ta karon ang usa sa mga konsehal sa Dakbayan aron hisgutan ang kasamtangang panghitabo sa CDO o kung unsa ang maitampo ta karon aron matagad sa hingpit ang panginahanglanon sa mga katawhang Cagayanon. Usa sa mga aktibo nga konsehal sa Cagayan de Oro City, makauban ta Councilor Eric Salcedo. Good morning, Councilor. May buntag Art o may buntag po kang Bernie. May buntag ka na itong tanan sa Tagpakayan sa Cagayan de Oro.
Maing Gahi buntag. pa ba? Gahi pa ba, Councilor? Gahi pa? Gahi pa ba? Always yapon. Always. Usahay rapod lagi. Michelle, ato ning sugdan, unas daghang salamat sa imong oras, kabalo ko nga busy kaayo mo. Doon na kay gi-propose sa milabay nga ninyong session nga ang inyong sweldo ang mauna lamang gamiton para mahatagan og ayuda ang katawhang naapektuhan sa pandemya, no? Niadto wala pa niabot ning cash assistance. Basta ba to, sir? Gidawat ba to sa inyong mga kauban sa konseho ang imuhang sugyot nga o proposed resolution? Nakasabot ni Art, magkanya-kanya na lang. Nakita na ako mga kauban na nagatag sila po, nagpapudapod sila sa ilang mga ilang sweldo po. Dili lang ilang sweldo, kundi subra lugar sa ilang sweldo sa kabulan gyapon. Usama gyapon sa ato gyapon ang gyapon sa ato mga kaigsunan, labi na katong Forest of the Poor kay ganit nangay kog pasaylo sa katawan nga tungod kay dili magid nato maapod tanan. Dili nato matunol tanan gyud akat sa katawan kay dili lang ang Forest of the Poor ang naglisod. Kung dili kita tanan karon ang naglisod gyud. Art o Bernie muna nangay kog pasaylo sa katawan nga kining sigul lang sa atong makaya o maabot na to. Oo. Konsehal, para sa mga kagayanong inyong gi-representaran sa konseho, ini ang common nga reaksyon, no? We just like to get your reaction on this also. Number one, nganong kinahanglan pa man mong mukuot sa inyong kaugalingong bulsa nga naa may kwarta ang syudad? Nganong dili na lang mo muhimo og resolusyon nga magpugos kang Mayor Oscar Moreno nga gamiton ang available nga pondo alang sa pagtabang sa katawhan, sir? And I think it's legitimate nga question. Kung imong tan-awon sa akong special report, Art, ganit dito sa akong special report nga nag-propose ko sa sports fund kaya ang akong naibawaan magod sa amo ang pundo sa City Council ang sports fund o ang kining kabiling allowance mo to akong i-propose nga pwede ba nga ma-realign na to mo to magkumasayod sa pili nga bilin sa executive. So, di sa ako katapusan sa special report na imbitawan na to ang local finance committee or ang LFC para may muan na to kung unsa ang mga appropriation na wala pa magamit o ang mga balances ng mga gigasto kung napabay na nga bilin. Kaya para ma-request na to ang mayor kung pwede ba na to ma-realign padulong sa COVID response sabi na sa kining gisinggit sa katawan kining ayuda. O di mo sa makita sa watapos ang gyapon na kinahanglan asap ni kay kining COVID manggod grabe gid kayo ang pagdako gid. So far lugar gitubag na nag-special nagpatawag og committee meeting ang Committee on Finance regarding sa akong proposal ni Councilor Raul Germado o proposal ni Libot Rodriguez sa iyang committee sa iyang bali opisina. So far lugar gipangayuan na mo ang budget office o mga balances o mga kining mga proyekto nga wala pa ma-implement o pwede ba na to ma-realign. Unya nautana pa dito during sa meeting na pila ba nabilin sa tong COVID response nga gi-budget na to last year. Karon lugar gasto nga katong 500 million kay aprobahan man to namo na report ang atong budget officer nga si Cynthia atong in behalf kang atong Persif Salazar nga naatay nabilin nga 116 million. Mo lugar na art nga moto nga ipuntana sa damo kini among ipopose na mo sports fund katong uban pa nga mga wala magasto sa City Council pwede ba namo ma-realign? Pwede ma-realign pero ang first o second o dili magamit ang third quarter pwede na siya ma-realign dili kuno diretso pero depende kuno gyapon kung saan sabot depende kung masabutan yun do na approval sa kining City Council o dapat approval sa executive kaya ang executive na yung approve yun sa budget o sa mga supplemental budget art. Di ba konsehal kung ano man na siya? Resolution gikan sa konseho
Unya, Mm. aprobahan ka na sa mayor. Tama, sir? Oo, especially if there are available funds. Mm. Ana. Kanang Pero- inyo na lang inyong kaugalingon nga inisyatiba as a collegiate body. Pero- Isa ka konseho. Mas may man tong plus start art nga nabuan namo kung pila gyud ang nabilin nga kwarta para nami specific nga amount nga mo ni atong i-realign. Sa pagkakaroon di nami makabalo kung dili namo ipatawag ang budget officer. Okay. Mo na nga mag next meeting na mo submit siya, aya na dahil ang resolution na hangyo kang mayor kay ang bupiparar sa supplemental budget ang ato maging lang mayor higo lamang kami ka kuhata ko authority. So pasabot ni konsehal, medyo na chance ni nga ma-post yun kung nakita ninyo kung for example masubmit na nga budget, taing nyo ginang ma-post yun nga kanay mo ni atong gusto nga ihangyo Ang sa mayor. tanaw na tsansa, kaya na tsansa kung pananglitan atong tigumon ang mga savings. Akong tanaw lugar, akong tanaw. Ako lamis, akong kagalingon, Ben. Na tsansa. Kanang 100 million kapin lang gani daan sa inyohang sports fund. Dakong tabang na gani. Wala na 160 million, sobra na sa COVID response nga akong i-approve. Sa COVID response. Kanang with that kind of information, di ba na pwede masugdan nga o sige, maghimot ng resolusyon para lang sa aning 160 million? Naman na sa discretion sa mayor. Kami lugar ay mapangka lang ko, di naman siguro kaya land pa nga maghimumig resolusyon. Ginadungog na sa mayor ang yango mo o konsehal. Excuse me, sir, ha? Di, kasi lang sila, pagtusas ako. Di, pagtusas ako. Katauhan. Kamu na lang ang the last hope, no? Di, pagtusas ako, ay, Yes, sir. ang ako magumpunto, balik ko na ko, ayat lagi ni papalog resolution. Kung makita na namo ang Exact atong amount. pili balances. Para specific ni mga pili kwarta na bilin. Nga muna itong yung kang mayor, nga muna ang atong i-supplemental para sa ayuda o tabang sa tao. Pero sa bagag karon nadungog na ni mayor, ako buto sa buta, nadungog na ni mayor, kay si mayor naman po yung nakabalo kung pili balances sa executive. Ang amo lugar karon nga mo nang purpose namo nga gipatawag namo ang LFC para maduan namo kung pila gyud ang nabilin nga kwarta. Aya ko mo padalag resolution nga hangyo sa mayor nga ato ning i-realign para may mong supplemental. Nganong hangyo man, sir? Nganong ang term is hangyo? Nga you're supposed to be equal with Ang balaod, ang budget preparation manggod naa sa executive, igo ra mi hatag authority. Yes, that's my point, sir. That's my point. Nga kinahanglan ng hangyo because the resolution nga inyong pagkahimuon will prompt the mayor to either approve Pwede man na niya kani ang ordinansa nato, pwede man na niya ibeto. Correct. Gani. Yes, Pero mo lagi na art nga ang akong point nga ang yun nato si mayor kinahanglan saya ang budget preparation. Siya man ang mag-request dili wala man sa amo gipunta. Siya may maghatag sa amo nga mo ni ato i-supplemental. Nasa iya ang authority, wala sa amo ang authority. Igo ra mi naghatag og authority sa iya nga katong aprobahan tong iyang i-request na supplemental budget. So ani kagay art. So Sige, pasabot sir. ani kagay art. So muna itong gusto makita. O sige, musulti ni karon nga mga konsehal nga siya mong gugyapoy mo pirma. So karon muna mong gusto ma-feel ba nga kamo dapat sa konseho. Amo na ning gibuhat gipos mayor ato na ni silang atong gikuan ba nga mayor nana. Ang konseho nagkayusa nga magpagawas na gitag budget ana ba? Okay. Ang problema ko doon, ang Gusto mo na nakita ko, ko sa- balik ko na ko. Gusto lagi na mo nga nabuhan na mo kung pila gyud ang para mausa ba dili na ta magbalik-balik gani kung tananglitan pilay savings as of August, pilay savings as of August para mo na among i-submit nga mo ni ang atong subject for realignment para ato mahimo ang supplemental. Resolution na gid ni lugar namang gila kang mayor ang proseso sa pag-budget ang good pag-prepare sa budget preparation man good naamang good na sa executive. Okay. Yes, sir. We know that. Pero, dili ba, sir, nga
Konsehal Eric Salcedo, sir, nga the city council can also become the trigger mechanism. Correct. Mo lang gina. Correct. Mo lang gina nga ang among aksyon sa City Council nagkumbina ang committee sa Finance and Appropriation art on para may bawaan lagi namo magbalik-balik ng istorya nga may bawaan namo na pilay mga balances o mga savings para mausa nato ang pag-request ka mayor. Oo. Sir, okay. kanahantod kanus ana mahibalan Tama. sa konseho. Next week kay kay hangyo sa budget office nga nag-accept panahon next week. Okay. So pasabot ani kani nga proseso mo ning yulatan ninyo next week paghatag dayon sa kumuning amount nga pwede nga kuan excess mo na din ang buhaton na din na nga resolution. Oo. Hey, kung atong una konsehal ha, katulo na ta nag-ECQ, no? Nag-MECQ na ta. Mura ba nga ato adri ba? Foresight on the part of the executive. Unya dapat siguro ambot lang sir, no? Mura ba kung pwede ma-feel lang unta sa kagayanon ba nga kamo pud sa konseho kay since mga kaabag man mo ni Mayor Moreno. Wala ba yung mga nakita na ito nga foresight o kung pananaw sa unahan nga murag mo grabe man ni gid siya mga paniro murag mo grabe man gid ni ang dama. Okay. Nakita na namo na nga ang panginang lanon art pero nakita sa damo nga ang COVID-19 dili ni mo man ugma o sunod bulan. Ikaduha, limitado lang pod ang panudlanan sa syudad. Siguro ako wala ko mautig paglao pag-iwawin ako sa 160 million ang nabilin. Wala ko mautig paglao nga posible sa ako na ni kagalingon na kanamulong lang ni nga posible mga manghatag pa mo release pa si Mayor o kining ayuda kay kung atong tanawon last year sa una gyapon bugot-but man na ako nakita atong gayon na murag after man sa SAP nangatag na nag-release posible sab siguro nga pag-abot sa October, November, December nga napay subra sa kuan kita niya na estimate na niya by September siguro may estimate na nga niya nga pananglitan lugar napay mo sobra posible i-release niya kay ako naman nagkikwenta art almost 100 million lang ang kinanglan sa 10 kilos or 15 kilos bugas lang di natamo kuan di posible 160 million plus napay i-realign na to posible mo sobra tagid lugar sa akong nakita art Lord muna nga wala ko matig paglaom kay ang COVID magod dili ni mo man sa aning tuiga or sunod tuig lugar pagandaman na ni siya galang kanang atong i-budget og maayo ang panudlanan kay limitado ra gid ang panudlanan actually councilor dakbayan. Actually, Councilor, nabala ka na po ta kay pahuman na sad ta sa atong ECQ kano sa mga pitsa ko tapos murag wa pagyapon ni Kunhod ang atong mga kuan. Ang ato akong tanaw ang COVID cases sa Cagayan mo ni musulti kung mopadayon ba ECQ or dili na. Kung atong tanaw nag-triple digit permi ang atong tinuod COVID cases, posible gid na ma-extend ni ang ECQ mo nang gingon ako nga ang kining COVID-19 dili ta kasi mo man ba niugma mo man ba sunod bulan posible di ni mo man sunod tuig layo pa taan ni konsehal but in fairness konsehal in fairness sa imo nga kuan makita magid namo diha sa session nga mubarog ka pero murag it's like a cloud that dissipates ba murag bitaw ba ang imo mga kaubanan sa mayorya murag samtang istorya gani ka gatik-tik sa mga gani na sila but anyway that's not the point diri ang atol ning klarohon man gud diri konsehal is this ang ayuda manggod nga para manggudta ni una gyud aniha kaning ayuda nga atong ginalabi na diri sa programa kaning mga tao nga mga kuan nga disenyo kini para sa mga ma-lockdown aron ang mga tao di manggawas sa ilang panimalay o sa ilang purok or zona di ba labi na sa mga nawat-ag trabaho ay na lang ba nga makapalatas ni samtang mangita sila laing panginabuhian. Tama ba, konsehal? Yung anak po ba ipapanlantaw? Nga dili man tanan kinahanglan ay og katagag ayuda. Especially kung anak nga lugar nga
kani atong ginatan-aw lamang gud nga, for example, kining usa ka sitio na ay nag-COVID diha o kana lang sa ang atong i-lockdown unya kana dayon ang butangan og kanang mga usa after 2-3 weeks di sa sila Pwede mo gawas. mga butanga. Ganyan lang lockdown. Oh, nga ba? Pero wala man gud na gihimo sa Cagayan de Oro except last year. That's why we were the model on how we handled COVID. Pero the local government put their guards down. Ana, nya unang madalahig kamo nga pati ba naman ang konseho ani nagpakahilom. Ana sir ba? Muli gina art ko ang explanation man pod sa kining director sa DOH kay naka-ECQ naman gud ta. Muna nga kung naka-ECQ na ta, dili na necessary nga mag-granular lockdown. Muna ang explanation sa DOH. Muna art na Uyon ka ana sir, sir. Uyon ka ana nga nag-ECQ na ta murag wa man gyapon nahitabo ang mga tao kapon sisok gyapon sa gawas. Kung atong tan-aw nag-execute na nagpabilin gyapon ang atong COVID cases sa pagtaas, nag-maintain nga triple digit, yabot na ganit 200 plus. Lugar para sa ato art burn, kinahanglan ni siya nga i-improve nato ang atong kining himuon sa unsaon nga ma-control or di magaling nato makuan at least mo ubos-ubos ang atong kuan. Kinahanglan ni siya og improve. Kini karon bird para sa ako lugar nagplano naman tayo plano nga atong i-gimot og resolution atong imbitahon ang atong IETF kay ako lang actually burn art ako lang ning giulat kung unsay trend aning kuan kay possibly next week mupasa og resolution nga hayon mag-imbitahon nato ang IETF para ang City Council masayod kung unsa na sitwasyon o unsay kinanglan buhaton o unsa pod ang ilang rekomendasyon ngadto sa National IETF at least masayod sa ang City Council. Kay kita karon lugar observe ko sa lakaw sa kining dagan nato sa COVID cases niya. Kita nako parehas observation na wala gi pag-ubos triple digit per me. Unya gabot pag 200 plus 255 250 mala ben pareta o gibati nga nabalaka gyapon ta isaran man itong kinabuhi isud man kayo nga ato pong kasagdan pud ni siya muna nga pero siguro naplano ko nga usbon ako sa pag-ingon nga imbitaron na to ang IETF. Konsehal, di ba mo naman na ang report nga gisend sa inyo ha nga gikan sa IETF nga mo ni nga rekomendasyon nga mag-granular lockdown? Wala ni wako sa ako opisina wala ako kadawat. Konsehal, yun ani ba? Kanang is the City Council and Mayor Moreno are in talking terms? Kay murag talking terms you're supposed to be a team. Unya murag wa man mo murag iya-iyahay man mo konsehal nanoon sa inyo ang mga nagkanya-kanya ang mga konsehal og si Mayor Moreno sa inyo ang mga nag-iyahay mo ba og sigpasikatay ba yun ana? Wala man siguro para sa ako man siguro art nga nato si Katay kay ang ako lang gibalugan na may separation ang eksekutibo nga legislative art na gani kung lugar sa pagkakaroon lugar busy man si Mayor posible nga pag-ariglar sa COVID-19 say nakabisi ni Mayor sir kanang ihang press con kada adlaw that will isa na posible na busy siya sir ingon ani sir kanang ariani reaction nimo are you happy with this kaning feedback karon sa katawhan klaro kay sa DSWD sir primero pa lang wa na mausab kung usa lang ka sa pamilya 1,000 kung duha mo 2,000 kung tulo mo 3,000 kung upat mo or sobra mo upat bisan paggagmay pa na ang inyong mga anak basta upat or sobra upat 4,000 karon na atay mga nadunggan sir everyday bisan asa mga tutong ato ang mga ayuda team ato sa cash assistance kalandrakas kaayo sir unsay imong reaction ana sir isip ikaw mismo diha sa inyong barangay ako una art sa pagpangatag nito sa SAP special report nako kay akong gipa-investigate na ako ng SAP sa una kay mo gyapon ang problema sa SAP kaniadto o problema karon mao lang gyapon ang ingon nila kaniadto na gani atong prangka ko
nga naman gigiriak isa sa akong gigiriakan sad nga kita nako ang mga beneficiary. Ikaduha na apil beneficiary akong asawa. At tumigayo na. Mo nga ay lang rason kay pagpupakulo kalit-kalit kuno ito. Ako silang giingan nga kanila mag-profile na mo. Karon naabot pa sa panahon karon nga mao gyapon ang problema. Sir, excuse me, unsan tuig ganito? Kano sa tong Last year. Unsa tong tuig mga man? Bulan mga siguro mga April, May, ana. April. Oh. Ano na sir ba? Ang tanawa sa niabot po ba Adjust lang ko ha. Yes sir. Ay ka. Oh. Muna, akong nakita, ay, gani, sutiyan pa tayo kay gusto ko actually gusto na ko mag-special report, pero ang ako nakita, o manon ko lang ni, ang SAP kay basin akining special ayuda nga mauman ni siya para makita, gani, i-dispatch ko ng akong mga staff para makita nila nga unsay mga diferensya, kay ako mismo tingala ko nga wala kumanan nga profiling nga ilang game on wala dili parado ang CSWD. Tinaod. Wala ako nakasaway gid ko luga pang kamukang pagkuhart og bird nga nakasaway ko kay antod karon wala kumanan ang ilang profiling. Antod kung nala sa proseso sa tuig. Sir, ang sakit ani kanang di ba Konsyel ka Salcedo ni agi magpagkakapitan no? Gusa. O ani sir ba? Mabati ni mo ni mga kapitan. Gipakarakara na sila para sa ilang listahan. Siyempre, kamo nga mga kapitan. Nagbilar. Oh. Di ba? Mas kamo sa mga tao. Pag abot diya sa City Hall, sir, giusab. Unya unsa ingon sa taga CSWD sa kapitan. Nga mauni ang sogo sa DSWD. When we ask for DSWD, ilang mga staff, dili man sir kay ang lista gikan mo ila City Hall. Mami kaila sa mga tao diya. Ang amo magpag-monitor laman sa paghatag sa ayuda. So nagpasa-pasa na. So how do you feel nga you were once a kapitan karon nahimo kang konsyel sa Naluoy ko art sa mga kapitanis. Ang mga kapitanis mo'y dumbulon sa tao. Sila mo'y awayon sa tao. Ngano nawala ang ilang ngalan. Ako, mula gina ko art nga kinahanglan nga preparado na unta karon ang atong CSWD kay katong miyagi last year taas na panahon kung mag-profiling sila tiwas na ang dato nilang profiling muna nga ako sa advice pod sa atong mga kapitanis na lampod mag-iimo lang pod sila initiative dili na sila mo kulat sa CSWD mag-iimo na lang sila socio-economic profile at least may mao na to ang atong kahintang o pila kabuk ang naglisod pila kabuk ang ingana lugar. Konsyal, kanang nawaton ba ninyo ang mga kapitan sa ilang kasuko karon and document it aron nga mamahimo kining inyong basihan usab nga naay nagtinanga-tanga sa ilang pagtrabaho diha sa City Hall. Actually, they should be penalized. Gidispatch talaga na ako akong staff para pag-gather sa mga problema dito sa nagtabo sa mga kabaranggayan. Ako na silang gi-assign. Nga naman, ang akong tuyo, akong tuyo nga makorek man ni siya, dili na matabo sa ikatulong ngay gayon. Kung mayroon, naitabo na ikadua, karon naitabo na, sunod, di na tamo sugot, nga may tabo na sa ikatulong ngay gayon. Tungod kay, nakasigurado ko nga ang dili pa ni mahuman next year kining problema sa COVID. Muna, ang problema man gud diri gud because Mayor Moreno is defending the actions of CSWD of his team. Mao ni ang atong nakita nga problema ba? Unya hilom pa ang konseho. So, mura bag madalahi jud mo ani sir ba? Nga mura bag actually dili man siguro po. Siguro wala naman masayad ang katawan nga. Natuita, si Councilor Eric Salcedo na po tayo ginahimo. Kaya nga naman, gusto na to nga mausapanan ang reklamo. Gani, dito na kung naibawaan nga nada kung Barangay Grievance Committee. Kung na mga reklamo sa mga kabarangayan, dito sa Barangay Grievance Committee. Dito sa naibawaan dayon, pinagi sa report sa akong, partial report sa akong mga staff na kining dili kayo kuno problema ang uban nga mga barangay nga
prepararo na daan sa mga may tabo sa ubang barangay. Ilan ang na-improve kuno bato da. Ako sila ginan ko pareho lang mo og gather sa data diya sa mga kabaranggayan para mabuo na to kay mag-imo at the same atong inon ang system building wala di sila preparado at the same time mo recommend ta kung unsay solusyon unsay ilang buhaton. Sir, dili lang igo rekomendasyon. They have to be penalized for their action. I-penalize na to ang unsay ilang mga sa corruption kung atong nakita ato silang mapailag sumbong. Kaya ano man ay ka? Efficiency. Ato lang po talan. Ako lang lagi na karon ay ako nakita ang gihatag release sa DSWD is 780 million ko ako masayo. Di ba? Ang gi-release. Ang 2020, ang population sa Cagayan de Oro is 728 million. Putang na increase sa karon mga sobra kay lagi na, sir. Sa to ba to itag sa kalibo nimo ang putang na increase wala ta sa 760. Sobra pa gani. Ayo. Tama. Tag sa kalibo na kada isa. Correct. Wala. Tag sa kalibo na kada isa. Muna nga akong nakita karon, muna nga ako ipumuntahan na kuhon sa akong special report na nganong ingan na kung buot kita kon manubra man ang kwarta. Kabalo mo, Councilor. Kana gyud siya konsehal. Councilor, kabalo mo. Yes, Bern. Morning, kabalo mo kanang press con ang gi-expect bitaw sa mga tao mo daghan mag-sig komento. Kalabang dapat pag may CSW, ang mayon mismo may nga nausa maninga no maninga. Kalabang istoryahan mismo gyud. Ang problema CSW ngano nagkandrakas man yung mga lista nano yung anime. Even nga, kato, sir, kani gusto ko makadog sa imong reaksyon, Konselor, ha? Kato landaang nainiingo nga personahe nga, kana mga gayaw-yaw sa ayuda diya. Kung imong tanaw nila mga profile pic, wa mo lang maglisod. Sir, para nako sir ba, kung ikaw spokesperson, ha? Ka nagrepresentar ka sa, sa City Hall, mura man siya offensive. Sir, walay reaksyon. Ang mayor, Dili mura. Offensive yun. Kung ako'y mayoranan siya, pataka, mga storya, doy. Dapat galing aton mag-public apology ka. Imong gigna na tanaw mga sika driver, wala man kayo silang reklamo kay nakasabot sila. O saan nakasabot niya ang sika? Agay, So kana siya mga sitwasyon nga kuan sir ba ani. Si Mayor Moreno, mura na og siya doktor. Nang anay doktor diha nga sa press briefing ga-explain iya na pod nga i-explain na pod niya. Ang ato ang makita unsa man gyud na unsa man gyud kag diha Mayor Moreno sir. Nga ang press briefing para sa katawan, you are talking to Cagayanons. We want to hear solutions. Ana, Taypat, CSWD. Dali. Tak! Nakakagyaw-yaw. So man eh. Dali. Next. Ana. Kana ang gina-expect sa mga tao. Now, talking about that, sir, because ang konseho daw sa inyo lang na ginapalabay, dili ninyo, ginigik kani sa mga Cagayanons sila therefore, I conclude nga ang konseho itoy ni Moreno. Reaction ni mo ana konsyal. Dili sad siguro para sa ako dili pod siguro na po'y baruganan na po'y tinduganan ang konseho sa atong dagpayan. Sa ikaw, Salcedo, si Suan, si Rodriguez, kinsa pa man di ang tanan tilap lubot naman kang kuan lagi sir. Dili sad siguro ako nakita dili pod siguro art in fairness ako mga kauban. Naman po na sila panalitan na yung mga dili mayo nga buhaton sa mayor. For example, itong pag-propose budget ni mayor nga anak ka dako. Momentong giubusan na lang, nag-compromise. Kay wala ni mo angay adtong regional sa iyang proposed budget. Muto lugar nga, isa to sa mga hinungdan nga dili po siguro nga ito'y ni mayor. Ani sir, kung budget sir, magka-istoryahan na mo sa konseho. Kung may budget, si Moreno, umani ako budget bay, magka-istoryahan na mo. Pero wala gyud bisag usa ninyo sir mo ingon nga Mayor Moreno. Murag di naman na mao, murag mga damay man tanay mga suko bang katawhan ani samot ani. Kanang imong gipangyaw-yaw diha. Wala gyud ana sir, because you are supposed to be public nga servants. You are serving the public, your statements are public. Wala man gud tay madunggan ana ba niya ang mga istorya man gud parehaan ni Mayor Moreno murag out of touch sa realidad.
kanang mga naghigda diya sa kalsada, Mga watcher man na. watcher pa. Ta Sir, naka-oxygen. watcher pa na, sir, dapat dili ingon anak nga klaseng mayor. Unya, watcher nga naka-dextrose, naka-IV o naka-oxygen. And yet, Kanang may sir, anak walay konsyal ba? madunggan ang katawhan sa Correct. ilang representante diya sa konseho nga mipalag lang unta anak kang Moreno or gi-correct si Moreno. Actually, lisod na na kami among tudluan si Mayor. Kaya naman say, Ano mga kasiya lisod, man sir? po na katulad. Ang ako lang po, kung gulay action, ay action. Kaya ang committee sa health, nag-investigate naman dito sa pinagin na lugar. Yadto ang Committee on Health, ang chairperson si Councilor Gani, yan ang giadto dito kung unsa gyud ang sitwasyon. Lugar, aya dayon mo himo din og recommendation ang City Council pinaagi sa recommendation sa Committee on Health. So kamo ginang proseso. Sa may gibutang dito, sir, nga, Moreno, gapataka kalagyaw-yaw, ang nanghigda dito, pasin. Wala pa. Wala pa, lugar. Submit pa mag-report ang atong Committee on Health, si Councilor Gani, Art of Bern. So, burag na hulog Para itong gingon nga dugay seldo. Ang atong action sa City Council, nag-instruct ang atong Vice Mayor na antuan sa pa-investigate sa Committee on Health kung saan nakatinuod ang walay sweldo. O di, giatuan sa Committee on Health ni Councilor Gani, kita lugar nga delayed ang sweldo. Lugar suffer lugar sa action, tungkol sa action sa City Council na sweldoan atong July 1 to July 31 mga to. Wala na ang action lugar. Wala lang ma-publicize ang action sa City Council. Or diha lang mo ni action as a reaction instead of a pro-action sa dihang ang mga tao nagyaw-yaw na. No, nagbakbak Kanang, na. is there a time nga moabot, sir, nga mabati sa katawhan nga dunay konseho nga proactive yun alang kanila? Lahat ang gayon naman. Asa sila anak, makalaom sila anak kang Konsehal Eric Salcedo. Ang makalaom, good. Okay, sir, Burn. sa milabayng sesyon, diin kaniya, unta kag reaksyon yun ani, giinitan sa mayor si Colonel Gunda. Aspas po mityabaw ang mga itoy ni Moreno. Grabe, persona ng grata pa. Pero ikaw, Radyod, ang nibarog o mihagit sa imo ang mga kaubanan nga, ay mapaginana, ipatawag sa nato si Gunda para makuha nato ang iyang side kung unsag yun ba ni. Ano ba? Murawag, ikaw, may baka kay Murag, nibarog ka pa rin ko, yan, ay sa mo ginana. Nga, nagburag i-judge man natin diretso. ang noon sa mga tao ka Moreno, murag amateur sa politika nga balat sibuyas na. Pero doon ay Eric Salcedo nga mayon nga, ay basa, kung sa ato si Gunda, due process. Sa imong reaction ato, sir, sa kang Moreno, niya, ang imo po dahil mga kauban, persona ng grata. Gadere, persona ng grata. Actually, Art, Burn, nagbutar ko to sa resolution kay ang resolution ni Juan nausab man kaya ako manggipang kasi kabanlas ko pananiban resolution personal ng grata ang supak kigo kay bukat na siya niya wala nato tagay due process. Kato nagbutar ko to tungod kay expressing of dismay naman to na resolution tungod kay giapil ko no ang City Council nga na lugar. Wala man sa man. Why will you be dismayed when in truth and in fact ang gisulat na imbita na mo. Di ba, no? Unsa naman, na-promote naman noon si Gota. Promote naman noon. Ang point lang nato diya, sir. Imagine kung kamong mga konseho sama ninyo, mamubati ba nga, di nato kalimtan niya, kadipot si Cabanlas, wala pong dili abogado, So, yun na, sir ba? Baliktad, it's not about the council. The reaction of a mayor that is so amateurist, nga murag first timer nga politiko. No-comment lang ko. Sir, nga mauna ang inyong leader sa kaabag. No-comment lang ko kay katulad bang po na ni Mayor po Art Burn na mo na isulti. Lalay mo sa Nick Baruganan. Noon,
Pero sir, akong utrona, wala mo nakakita ato nga report sir nga dugay ra na nga gipo sa ITM DOH nga mo gini ang dapat og pinaka-effective so far nga dapat buhaton para sa pandemya. Wala Ben. Wala gini ka. Kung panalitan nakadawat ko, palito si Eric Salcedo nakadawat. Ang City Hall Sa akong opisina, akong yung resolution, hindi pa rin na po ang IATF ang sa ilang recommendation. Dayon at to, nga tunuod ba to, kaya para dili magka-supply ang executive ug ang local IATF. Sir, ang problema ani kay di lagi ginatuman ni Moreno ang IATF. Mo man to nga report. Ang kung paminawon po din yung Mayor Moreno, na-meeting man sila. Wala, sir. Uy. Wala. Ang idot ba kay mo may idot ba na na-meeting ko sila. Wala. Kana. Wala na isulti ni Mayor. Okay. Si Mayor Moreno, pag atubang ang katauhan, lahi ang isulti. In fact, kagahapon, among ipakita from concerned doctors with regard to COVID cases. Mura gina-downplay ni Mayor ba? Okay ang ato. Gani Sel, kaya kani atong Ujar Borja, ito na naman. Wala. Baliktad ang ginasulti ni Mayor. That's why even the medical community is also dismayed over the actions of the Mayor. But anyway, sa Mayor man na, sir. Ako, Adri, isyo tadi, sir, kay pag Mayor na nimo siguro, sir, lahi na po na siguro, ngayon anak. No? Si ikaw, sir, na-mention nimo kaganina, tinuod ni sir, no? Actually, sir, kabalo ka nga nung usan ni sa mga nakapa-aghat namo nga imbitahon ka namo diri, sir. Kay dunay nag-PM namo nga imbitaha po din yung si Kagawad. Anad ba ang Kagawad Kagawad ang itawag sa konsehal, no? Nga si Kagawad Salcedo kay panghatag ni sa hilom wa gid na iyang ngalan ba. Gid na panay kamera. Tinuod na konsehal, meaning you are also against EPAL. Dili man ko against IPAL. Tungod kay ako pud na siyang style. Kada tao na kawali yung style. Lugar art burn. Correct. Ako pud ang style kay ako pud style pud. Akong nating wala ngalan sa ikubag pero sabi to ang mga paymangno sa mga health protocol lang Sulod. para sulod ng papel dito. Ako po ng style. Ang style po sa uban po, ila po ng style. Ako, bisan ako mismo, sir, di ko supak alang EPAL, alangan. Politiko ganyan, di ba? Normal nga magpasikat yun mo. Kay, inyo ko nang ibaligyan yung kagalingon. Pero, do you agree with me nga, na ay insaktong panahon para magbalandra sa inyong ngalan? Kung na, sa jury. Isabot ako maruganan sa art, di ako paano katungod ang tao. Kung ilam lang katungod, kay ilam lang personal nga kwarta, ilang ang katubod, ibutang ilang ngalan. Okay, pero luod man ko sa kadaghanan sa mga reaction sa mga tao. Sige, ubang tao mo ng reaction. Ang ubang pong tao, nga na ba, naman ko tayo kanya-kanyang reaction. Pero ako maruganan ni nila. Pero ano na sir, kaya dili man na ikaw, okay ra ka. Ano sir, isip chairman sa Committee on the Protection of Children. Dili ko ang chairman sa Protection of Children. Mga bata ang gutom karon, kunya cash assistance pa lang ni, naapay utang. Dili ko chairman sa Naapay utang ang Protection. lokal nga gobyerno nga ayuda para sa pagkaon para kada pamilya. Wa pa na mahatag sir. Unsa may himuon? Dili ko chairman sa Protection. By the way, Art. Dili ba? Si Councilor Girlie Balaba. Si Girlie ni. O dapat Girlie ano to bag ani. Pero sa sunod kung magpa-interview po to siya. Kung sa committee ni Consial Salcedo? Committee on Environment o Cooperative. Environment and Cooperative. Alright. Kung sa himo ni Consial Salcedo nga, mahatag ang cash assistance sa tanang pamilya gyud sa CDO, kabalo ka nga, sobra kini, unya, systematic o walay mo reklamo nga 1,000 ra ang ilang nadawat, sir. Una-una, Art, kanang sa imong ginawa sa DSWD. Oh, yes sir. Una-una, Art, ulatan ako ang report sa akong mga staff. Ikadua, kumakuha na ako ang report sa staff na ako nang ipadawag dito sa DSWD, sa CSWD, na kumpot kintahon sa population sa Cagayan de Oro
sa 728,000 katao, sobra pa gani ang gihatag sa DSWD. Oh. Ikatulo, asa man nganong ning ana man ang lista kung pananglitan na ay mga diferensya sa lista katong mga reklamo sa kapitan sa Cagayan de Oro, nganong ning ana man. Ikapat, kinahanglan nga mo hatag og mga final listing ang atong DSWD para makita og dawag sa tao kung nakadawat ba gini sila or wala. Basin kanang giingon nga patay nga nakadawat ganoon ang patay. O kung nakadawat ang patay kay ingon nila kay nako ni patay dito nga na lista, nakadawat kuno kay naamang kuno nabilin niyang asawa na hindi pod nga qualified pod nga mudawat. Di siyempre ang mo akhir na din dito ang iyan ang asawa. For example, muna lugar atong buhaton art nga magkandak investigation din na pinagi sa atong special report. Konsehal, pipila, basaw lang ako kagaya ka dyan lang. Na yung mga komento lang, konsehal, para medyo ano Sa ka. mga pangutana sa mga viewers, listeners na to. Konsehal, una ka na mo biyaan. nainingon rin nga. Sos, pagpatawag-tawag pag-report, galangay-langay lang. Kung imo ginano naong, kung gustong gino ninyo muhatag o ayuda or kanang about sa budget, pwede naman siguro na tawagan. O ingnon nga, pila mang jud ang na-budget. Kasi komento ni mo. Wala na gahom sa konsehal, hanggang gahom sa mayor. Okay, gani konsyal. Di lang, natabunan. Ani, hilom ang mga konsehal basin nga ginabusog sila permi sa mayor. Sibot pasabot ana, ambot. Konsyal. Ako, dili man hilom para sa ako. Dili man hilom ang konsehal, naghilok man ang mga committee. For example ako, kay kini karon ang involved ani is healthman o ang atong peace and order. Naglok man si Dani o si Kaliso. Pero mo na wala lang mapublicize ang ilang lihok. Art din. Lugar. Kung atong tanawon lugar, grabe ilang lihok. For example, sa man na problema ang gilihok ni Kaliso. Atong mga reklamo sa katong checkpoint, giliyok mo na. Pero sa hilom lang nga pamagi. Si Gani, nagiliyok mo Gani. Katong gitanaw niya ang katong masildo. For example, pamamaning giliyok man si Councilor Gani as chairman kay mamay instruction ni Vice Mayor. Art, kung ngayon sila nga nabusog, Art, pastilan unsa nga klase nga busog. Busog naman may permi sa katulo makakaon sa usa ka adlaw. So naman mi sa among sweldo. Muna sweldo nga gihatag sa katawhan. Here's another one, sir. Paspas kaayong aprobar sa pagpanindot sa sementeryo sa Bolonsuri 1 billion. Pero ang para sa buhi way pakels ang konseho. Kung atong tanawon Art na may para sa buhi kanang ginula kanang COVID response nga 500 million nga among gi-aprobahan. Kanang 1 billion nga giloan lugar. Kung imong tan-awon, magamit man gyapon na sumala na uban nga sa paranditan ang Cebu. Nagkinahanglan og krematorium, nagkinahanglan og lignanan sa dito nagkulang na gamit ilang yuta. Lugar ang dito sa atong syudad gipaglagaan ning mga problema tungod kay ang para sa buhi naka-increase naman kung 500 million nga gipreparar nagipangayo ni Mayor sa City Council nga giprobahan namo nga 500 million ang COVID response. Napagani sobra 160 million nga wa pa maurot kay pordi pud dato diretsohon kay up to December pa ang nga kining paggasto sa 500 million outburn dili ni siya ang gaston kay by quarter ni ang paggasto ani dili ni siya pwede gibawon is bibigyan nga gasto na to kay ang atong kinahanglan ni siya cash back up tungod kay mag-agad pa sa mga buwis po sa katawhan burn art. Alright, unta maimbitan ninyo sir para once and for all ang kanang IATF aron nga inyo maksuta gyud kung unsa ang dakong kakulangon sa gobyerno kay nganong nang landing kini sila sa mga ospital ang mga nagka-COVID patients. It's because
kanang medyo huyang ang implementasyon sa seguridad diha sa ato ang kadalanan. Ikaduha, sir, naay dako kaayong problema karon ang contact tracing. Kasagara ang contact tracers nato ulahi. Diyan na sila maka-contact trace nga naulian na or namatay na ang COVID patient. I-imbestiga po ko anak ninyo Consel Eric Salcedo, sir, ha? Ako, mismo ako, Art, nakita na ko na, Bert, kanang maulay tungod kay sa pagtaas sa kaso sa COVID. Gani, abitahan ako na nga kining maulay paganig extract ang mga COVID cases o ban nga mga barangay. Kaya tungod sa pagtaas mo na, ang gimo sa Mayor Moreno, nagpaspas po siya gimo o mga isolation karon labi na diya sa City Hospital. Ipaspasan mo gimo ni Mayor Moreno ang isolation diya sa City Hospital para na masudlan kung mag-search manggaling o magdagan manggaling ang atong mga COVID cases at this time mabutangan pod. Sir, tama na, sir, no? On the curative side, paspasan. Pero ayaw po ninyo kalimte, sir, ang preventive nga side. Ganang diya sa solusyon sa IATF. Sir, nang hinaot kami nga, ay dili man kami eksperto ni ana, kuha lang na mo lang ang mga impormasyon sa IATF that they are dismayed over the behavior of the city mayor. No? Dili lang ni si Gonda. Gonda was just a spokesperson. Na corner lang siya because of the document that we have. Nga wala gyud gituman sa mayor. So at least makita ninyo ang kirtibukan. Imagine wag gani day mo tagaig kopya sa City Hall, no? Nga padulong di sa inyo unsa ang ilang findings about Cagayan de Oro. That's why di nato ni kanitanan, sir, no, this is a concerted effort. Di lang ni sa lokal ng gobyerno, kamong mga naminaw pod na ako gipost ninyo ganinang tungang gabi di pwede pod mo nga magpasagad lang mo gawas diya nga di mo mutabang pod unsa cases. Konsehal Eric Salcedo, sir, daghang kay salamat, sir, sa imong oras kabalo Fairness Bayaron. Muagto pa ka sa imong buhatan. Daghang kay salamat, sir, sa imong panahon. Sir Gandhi, salamat. Art, doon sa paghatag po sa gitagaan ko niyo gigayon po sa inyong programa sa Gahi ni Gahi Worldwide. Salamat ng buntag. Amping mo, sir. Amping mo kanunay, sir. Amping, perminta, sir. Salamat. Okay. Amping po, likewise. Thank you. Mao ka to si Konsehal Eric Salcedo. Sa man itong staff nga nagbutang din nga Committee on Protection of Children kang Konsehal Girly Balaba man ini. Abin niyang si Girly siguro mo ni yes na nga dire. Gisin rata. Kwanto kanang unsa? Prank. It's a prank. Well, daghang kay mo mga reaksyones diha. Wa tay mahimo kung mao to mga higala ang inyo rag yung unsa. At least amo na padayag sa inyo, ha. Unsa ni nga kana sitwasyon para makita gyud nato. So next meeting nila atong giulatan no ang finance nga mohatag kung pila gyud ang budget nga pwede nilang buhataw og resolusyon. Ang para sa ako aron nga kinahanglan matarong sa anang pagpanghatag sa mga tawo nga walay mapingis, walay mailad, walay magpahimulos, walay manirtir, walay mangawat, walay magbinuang ug labaw sa tanan. Ayaw ninyo himuag ango-ango ang katawhan sa inyong mukha. O balik pa mi! Paman lamang nini. Kadyo lang mamuga sa may! Kainibay! Kahi sa balita! Kahi sa kalingawan! Ako si Sistine Fenix, 22, usa ko ka medical technology student. Permi ko mag-atubang sa computer, sa cellphone, samot na karon na online among classes. Nakasuway ko na magsiga headaches, tungod daw na sa eye strains. Nakoy friend na nirecommend nako na mag-take og iBerry kay nakatabang doon niya. New Mustang Alcomix, Tak Computer Vendor, and D3 Lia Aggregates. Want to learn how to drive? Learn and drive at ADB Driving School. They offer theoretical driving course and practical driving course for 4 wheels and 2 wheels. Enroll now. You may visit their office at door number 1, Promenade Building, Kauswagan Highway, Cagayan de Oro City. Besides Save More Kauswagan, or visit their Facebook page at ADB Driving School for more details. ADB Driving School, your key to safe driving. Ang Bioprovix Probiotics
girekomenda sa usa ka dialysis nurse. Prone ko sa una og urinary tract infection. So nakahunaw na akong doktor nga why not try probiotics. Nang magsige manggug ko og constipate sa una, dili kay normal akong bowel movements. Mood day na nga naingon siya nga magtumar na gyud ka regularly sa probiotics. Di lang sa nurse ko pero as a person na ordinaryo nga tao, ang probiotics maayo gyud sa panglawas. Ang Bioprovix available sa tanang branches sa Butika Pangmasa. Bisitaha ang ilang Facebook page nga Bioprovix. No approved therapeutic claim. Kung wala ko'y sweldo na ay barato, nga dili ta magmahay, paligon sa lawas, papasok sa life. Fighter wine, pag-kondisyon, fighter wine. Capital University Medical Center, a private general hospital located at Gusac, Cagayan de Oro City, offers you state-of-the-art equipment on breast imaging with digital mammography and CT MRI complex with 2 CT scan machines and 1.5 Tesla MRI, and first in Northern Mindanao to offer breast MRI. For reservations, contact 0917-771-6865. For more healthcare services, visit www.cumc.com.ph. CUMC Advancing the Quality in Healthcare. Trucks, XCMG, Backhoe, XCMG, Grader, XCMG, Bison, XCMG. Doon na sa kitang garbage trucks and fire trucks. nindot ni alang sa mga contractors ug LGU. Kung XCMG trucks and heavy equipment, Siguraduha na sa XPI o Sujo Pacific International Trading ninyo ka na mapalit. world class o pulido na, barato pa. XCMG World Class Truck and Heavy Equipment, distributed by Suzu Pacific International Trading. Gahi ni Bay! Alang sa inyong mga panginanglanon sa construction projects. Ang Mortar Masters and Concrete Builders, andam mo tamang kaninyo. Sama sa ready-mix concrete modernong pile drive system o mga dekalidad nga ekipo alang sa inyong mga proyekto. Doon na sa bagitay na kinusara nga pinakabago, pinakataas nga concrete pump alang sa high-rise building construction. Bisitaha ang FB page, Mortar Masters and Concrete Builders alang sa dugang impormasyon. Mortar Masters and Concrete Builders. Ang inyong kauban sa inyong kalambuan. Mortar Masters and Concrete Builders, supplier of ready-mix concrete, concrete piles, and hydraulic static pile driving system. Gahi ni Bay! Sa panahon karon, dagan na food supplement nga gahatag sa vitamin C. Ang vitamin C or ascorbic acid gigamit ni sa pagtambal o pagpugong kung ubos ang atong level sa vitamin C. Ang simptomas ana kanang dali rata maluya, and then muscle weakness, joint pains, bleeding, and then rashes, and then pangit ang skin, no? So sa panahon karon, importante kaayo ang atong vitamin C as an immune booster para ma-maintain ang kapiskay sa tibok lawas, no? Whether sa skin, bones, cartilage, teeth, and blood vessels, no? Busa, palit na mo og cherry seaweed kamo extract and zinc kini mapalit sa inyong mga suking parmasya. Si Bernie bitok-bitok ni, ang stress, kakapoy, pagkaidaran o guban pa. Ang pipil lang kay hinungdan nganong makapahinay kini sa imong sex life. Ang Biramax Capsule, usa ka supplement nga makatabang sa mga kalalakinan kontra sa erectile dysfunction. Aduna gininindot nga mga sagol nga herbal extract nga makatabang sa pagpadayon sa kusog o pagpabalik sa gana. Sama sa tongkat ali, gigamit kini nga traditional medicine tambal sa malaria, impeksyon, hilanat, pagkabaog sa lalaki o erectile dysfunction. Korean ginseng,
gikonsiderar nga usa ka energizer, normalizer o reducer sa stress. Kini usab makapabalik sa gana sa paghihilawas. Ginkgo biloba, kini mo paayo sa memorya, makareduce sa anxiety o pagkabalaka ug mo support sa erectile function. Og ang horny goat weed, tambal sa pagka-impotent sa mga lalaki ug makatabang usab sa mga lalaki o babae nga kulang sa interes sa pakighilawas. Busa, mag-Biramax capsule na. Mas gahi, mas lami. Kini available sa Oro Pharmacy, Parmasya Oro, Save All Pharmacy ug sa tanang branches sa Butika Pangmasa. Enjoy faster speeds with the newest Parafiber Fab. Faster, affordable broadband plans. Visit any Parasat branch near you to apply, switch, or upgrade. For new subscribers, you can apply online. Share the good news with your family and friends. To do our part in preventing the spread of COVID-19, we encourage everyone to use our online services. Visit www.parasat.tv or our 24/7 hotline 088-555-9200. Apply now. Inibay, kahit sa balita, kahit sa kalingawan. Kainibay, kainibay, kahit sa balita, kahit sa kalingawan. Kami mo dahil sa akin Ang inyong sulugoon sa kahanginan. Multi-awarded broadcast journalist Art Bonhoc Jr. Ug ang award-winning host kinsa hari sa Kalingawan. Ang Hilas King, Bernie Bitok Bito. Mga balita nga dapat nimong mahibawan. Mga balita nga gibantayan o gitutukan. Ayaw pagpaulahi. Dapat updated ka. Kauban ang inyong kagahi. Art Bonhoc Jr. Aniya na ang mga gahi nga balita. Mga uluhang tudling sa ikaduhang hugna sa mga gahi nga balita sa Home Radio 935 Cagayan de Oro. Suspetsadong drug pusher tiklo sa PIDEA. COVID patient sa Maran hatod sa linog sa Davao. Miyembro sa Abo Sayaf nasikop. Mga milapas sa curfew sa Cebu gidakop na, gipangkasabaan pa. Sa balitang sports, Pinoy Olympians gitunulan na sa buglain pang cash incentives. Ay pa sila da. Og former mati ni Idol Romnek Sarmienta sa iyang seksualidad. Ay siyempre, Cheryl, paano yung partner ni Cheryl Cruz? Sa iyang seksualidad po di ay gaduda? Hoy! Ang mga detalye nini uban pa sa ikaduhang hugna sa mga gahi nga balita sa Home Radio 935 Cagayan de Oro. Gahi nga balita. Iklo sa mga sakop sa PIDEA ang usa ka drug pusher sa Santo Niño, Barangay 31, Cagayan de Oro City. Suspect si Lexter De Ligos nagisumbong mismo sa iya mga silingan sa hotline sa PIDEA nga maoy tigpayuhot og shabu sa ilang barangay. Sa gilusad nga entrapment operation sa PIDEA, wa nakaipsot ang suspect. Nabawi kaniyang shabu kapin 6,000 pesos na kantidad. Gahi nga balita. Kamaran ang tulo ka mga pasyente sa usa ka COVID isolation facility sa Mati City, Davao Oriental. Human nga nataranta kini sila og bihang mitay-og ang 7.1 magnitude nga linog ni Zamboanga City. Suspect usa ka Rodsmar Muksan nagitudlong ka pang-recruit og mga minor de edad aron himuon lang spatter o tigbantay kung dunay matiktikang sundalo o pulis nga paabot sa ilang kampo. Nakuha gikan sa suspect ang usa ka pusil ug usa ka granada. Gahi nga balita. Balitang Visayas. Ipangsikwat sa mga pulis ang tanang misupak sa curfew sa Cebu. Di mumino sa 50 ang ilang kakadakpan matagabi. Gawa sa nga gipampreso kini sila, gipangkasab-an pa sa mga pulis ang galapas sa curfew. Istriktong gipahamtang curfew sa Cebu isip usa ka lakang sa lokal nga gobyerno na maubsan ang COVID cases sa dakbayan. Gahi nga balita. Balitang Luzon. Arestado ang usa ka kawatan human mitingog ang alarm sa bangko sa Caloocan City. Wa kaipsot ang suspect nga usa ka John Mark Joseph Luminda. Human nga gisuwayan ni iniglungkab ang usa ka bangko kansang alarm system konektado sa usa ka police station.
giangkon gilayon sa suspect ang gibuhat nga krimen. Balitang sports! Sa atong balitang sports, nadawat na sa mga Pinoy Olympians ang cash incentives nga gitunol sa Manny Pangilinan Sports Foundation. 10 million pesos kalami sa gold medalist nga si Hedelin Diaz. Tapos tag 5 million sa silver medalist nga sila Nesty Pitesio o Carlo Paalam. Samtang 2 million pesos sa bronze medalist nga si Yumer Masyal. Ang laing 15 pa nga mga atleta ang gitunulan sab ni Pangilinan og tag 500,000 pesos matag usa. Kalami. Gigantihan sab ni MVP og cash incentives ang mga coaches, dapat lang nga sa mga nakamidalyang atleta. Ang nadawatan sa mga atleta gikan lamang kang Pangilinan og wa pay labot sa gobyerno og sa ubang mga sponsors. Balitang international. Gilaraw sa New Zealand nga subling buksan ang ilang nasod sa mga turista. Apan fully vaccinated lamang ang mamahimo-una makasulod sa nasod. Pilion sab nila ang mga turista ang mosulod gikan sa mga nasod nga ubo lamang ang COVID cases. Lakang kini sa New Zealand aron mabanaw ang turismo sa nasod ug makapapiskay balik sa ilang apektado kaayong ekonomiya. Balitang showbiz! Balitang showbiz gibutyag sa kaning mati ni idol nga si Romnick Sarmienta. Kaila pa ba mo ani? Morning sa among panahon din ni RD din ako. Morning si Daniel Padilla sa ilang panahon. Ay, nga gidudahan pud niya ang iyang kaugalingon. Nga usa siya ka bading ni adtong batanon pa siya. Taod-taod matod pa siya ang gastragol kung bayad ba siya o dili. Bisan gani iyang mga paryente o higala ang iyang ginapangutana kung yuya ba yes. Ano sa siyang kaugalingon sa amin kagaya yuya siya kumbar? Edo si yuya oaks. Ano siya? Si Romnick dugay ng minyo ug dunay ng unom ka mga anak. Dunay na unom si kuan manggaling na po. Iya sang gireveal nga kung ugaling doon na siya anak nga bading, suportahan yun na nila. Mo'y dapat. Ang problema lang kung kung musulti dito sa kuhan, magpapa. O sa mama, bayot ko ma. Duwa na mo si mong papa. Para sa atong buwelta! Mga komentaryong nga duol sa inyong heart. Hisgutan ta sa Buwelta ni Art. Friday karon. Ang inyong mga ayuda yo'y inom-inom ha. Kusion yun. Ito na po ang Buwelta ni Art, ladies and gentlemen. The 3-time KBP Golden Dove Awardee. Ay, pasay sinada. Pasay siya na ako, no? Dugay rin mo na pangarap. Mo nang ginaingnan ka ba nga, kuan? Siya naman po. Pwede naman na maghinilas ka kung nasa kay kahilas po. Sa usa ka broadcaster, mo na'y pinakataas nga award imong madawat. Kanang kalapating mababa ang lipa. Kanang KBP Golden Dove Awardee. Ladies and gentlemen, Mr. Art Bonhoff Junior. Gahiya, oy! Basta mga junior! Gahiya, oy! Good morning sa mga junior. Oy, Antonio Risma Junior, ha? Boss! Ay pagluya-luya kay diha. Kan mga gayig ulo. You can just do so much. Ayaw pa stress. Di ka balo. Gayig junior. Stress ang pagstreto nga. Tanawang na ito, si Ninyo Mulak nga. Bisag na stress na. Dili guy burn kay ano. Siya mangguiga atiman ani karon kani sa mga vaccination centers. Tinood. Iyan lang gipang kabalo ka pati pag-arrange ang mga lingkuranan yan na sa sinukudan niya daan. Tama. Usi po na si Antonio Risma niya kaga idugay ko nakatog lagi kay nakita nimo to akong gi-post gabi ito. Yes. Correct. Kato naka-PPE. O
o igawas sa tuon niya kay Ah. natay pahimang no pud sa mga tao bi luoy na to mga nurses. Luoy na Anak, kayo. wala ikaw, Antonio Resma Jr., amping in town, permi ha. Nga, stress ka, daghang badlongon. Ihunghungan beta ka nga. Ang dalag tubo ba niya? Puspong si dayon. Ang tubo. Ano, ragod? Kanang ikog sa pagi, gusto ka? Tubo lang, barato manggod. Pagir, mahal kaya. Uway, kanang uway. Na. Kana, uway, pwede na. Ano ipod mo sa intaw sa mga gatrabaho na to aron Ay, kapoy na makunahan siya. mo, oy. Correct. Kung magpagahig ulo, be. Unya na, ha? Ay, misa, mga kagahi, dakong problema karon sa mga OFW. Uy. Ay, ang ilang vaccination card gikan Pinas, di man dawaton sa ubang nasod, diin sila magtrabaho. Patabang sila sa Labor Department, aron kini maaksyonan ang ilang sentiment. Tungod daw ni ini, gipaspasan na sa gobyerno na mahimong uniform ang vaccine ID sa matag Pilipino. Kay kini magamit sa pagpangempleyo man o turismo. Ug di kay ordinaryong papel nga ipalaminator di as kanto. Sumala sa Department of Information and Communication Technology on DICT, plastic o QR coded ang taliabot nga ID. Di daw na bastang dali mapiki o magisi. O kang sibisan kinsa nga ni anak mamiki, sigurado daw ang ulo maliki. Tempa ha. Adaghan na ba natong ID pohon? Naguba na tong pitaka. Sa so, gobyerno sa inyo. Wala mo saktong paminsan sa inyong hunaon. Nganon di dalang ni pwede ang mga ID usahon. Unya, grabe na po ang gasto ni ini. Siguradong milyon. Sobra. Bilyon. Hindi po malalis nga siguradong naana po'y nangumisyon. Pero yan sa takotob guy, Bernie, kay Biyernes karon di na ko gusto madawat ang ako ang long weekend kay dugay na ba ako bakasyon ilahom sa ECQ operation. Ano yung bakasyon? Ana. Karon ang time. Simutan tayo yung mga shout-out. Sila ang mga gahi. Art Monhok Jr. ug Bernie Bitok-Bitok. Oh yeah! Alas 7:40. Amo tayo mong gi-quandre mo ni nara nakita na ako yung mong gi-post no. Ang lingkod na ito, nang yaka na lang in town sila sa siminto mga kagahi kay nagulat. Na, pitiga nga na no. Gindi mo ang ilang kakapoy bay. Hello. Mga bay. Ako yung mga bay bay, witness man doon. Kanang pwede ba bay nga tabangan nato ang mga medical frontliners? Sama sa isa ta mo gawsog balay. Isa ta mo dawat og bisita sa balay. Atong ilhon ba nga basin kita career na putag COVID. Tinood yun na. Niya ang nakapait ani nga makikistorya ta sa uban kita abi nitong wala lang ay mo natakdan dia huyang na ang ilang immune system. Tama gyud. Niya sa bisig sa balay ayo sa dawat og bisita. Unya pag alcohol mo dia permi kumugawas lang gyud importante nga subayon nato ang katong kanang bida ba? Bida, solution. Ana mask, face shield, alcohol, distansya, ana bitaw. Nya pare ana no karang may mga bakuna. Ikaw, kamo na untay mo layo. Bye. Distansya tabay. Ana ba? Sayo na pabaagi, luwas ka og imong pamilya, unya dakong tabang ka na sa mga medical frontliners ta. Ana ra gid mga bay. One time bi. Kay kabalo ka as a family of health professionals. Unsay dagway sa nahangyo bi? Say dagway sa nahangyo. One time bi. Please bi. Ina bi. Pura magibalibaran sa asawa. Ano ba? Kanang, kabalo ka. Kani, luwas ka na. Luwas ka sa pamilya. Luwas sa mong pamilya. Mao ni ang dakong tabang nato sa frontliners ta. I mean, di man gina para sa ilahan. Diba? Wata ngayon nga, uy, pagpipiin mo. Ana. Kaya kung nabitaw tayo babantayan nga nagka-COVID na diya sa itong lugar, iman iha, ayaw sila ikundina. Tama. Biktima po sila. Okay? Tama. Okay? Biktima sila.
Maghiusa ta isip usa ka komunidad. Ha? Mga komunidad. Ato na yung i-report sa barangay. Ay nag-COVID na mo diri. Unya, kita na yung kordon kaya di man mo tuo si Mayor Moreno anang granular lockdown. Kita na lang mag-lockdown. Ana. Unya, napay isa. Anang inyo nadawat nga ayuda ba? Ayaw sa upang pariband. Kaya sirado pa ang mga parlor. Balik na pagkaon para 2 to 3 weeks. Ang 1,000 sa nato. Nakano 4,000 lima mo. Ako dito iba naman na. Kanila sa ano. I told my kids. Hindi na natin lang nga. Excuse me. Akong giinan ako mga bata nga. Kanila sa atong sudan ron. Balik. Inita. Because we do not know hantod asan ni kutob mga anak. Tinuod yun na. Mas may na makapangandam ta karon kaysa moabot ang katalagman nga wa ta kaandam. Diba? Unsa man po ginasulti mo sa mga anak? Kay social ba yung mga anak bitok-bitok? Di kay ko maka-explain sir kay English man god. Molay problema na. Actually, maluoy ba ka kayo sa mga anak nimo gusto na taon manggawas, gusto ka na lagi mo. Ay wala, I told them, no, you want to die? Go out. Oh. Do not wear mask, do not wear face shield, do not put alcohol Ulo ka uban kagaya, na uban mga nanay ron magmay-may sila mga anak kay dugay na daw may bisita. Tausay na yung mga ginunay, di palagi pwede kay napay virus karon. Nakalimot na gid mo sa ako, di ba siya pagbisita, wagin mo ani. Ta problema. One time lang mga bay, one time lang group. No? Antonio Labadan. Agwantala sa ninyong asawa. Ay sa mo gawas da, agwantala sa kuno yung asawa gud. So hapit ko na nahapakan ko sa kong asawa may aging gabi. Ano man na? Kay napaman ko yung nabilin manggod nga kanang white wine ba? Oy. Ako na sa itiwa. Dugay na to. Abinaw na basig mo kupas ba? So gainom-inom dito siya. Ako rakot may sabay man po si Jeddah. Dugay mo na tipsin ako. Ako man lang sa kalginan nga, Miss, can I have your number? Kapang doon sa Twitch. Ano ang style niya? Pero ako na lang. Mga kagahi, unsay update anang food pack gikan kang Alcacin Asino nga nakatambak ra diha sa East City Central School. Napoy nagpadala nato nga nasa South Central School nga mga food packs gikan sa DSWD. Ato nang ipasubay kung ipanghatag ba na o gitambak sa diha kay giuna ang cash assistance. Tama. O di sa tamang judgmental ron ipahuman sa nato ng cash assistance. And once again sa tanang mga nakadawat sa cash assistance na 4,000 kay upat mo or sobra, no, pasalamati tanan nya katong mga ulo mo o kapin mo usa sobra mo upat nya 1,000 ra gihatag i-document isumbong isumbong bisag diri sa mga kun may picture isumbong nya pangutan ato naghatag unsa ilang ngalan. Tama. Katungod ninyo kana Tama. Bagi bots aya pa ninyo tawgon kagawad imbitahon ang local ITF. Pero muto ka kagaya nga wala sila kadawat na itong report. So mo dito nga exclusive dito nga mga dokumento nga nakadawat man ganita. Mo galing. Nga klaro man kay ito nga ang DOH o ITF mo ni ang gi-recommend mo ni sa dapat ang buhaton para dili tanawa bitaw karon no sa may nahitabo ron. Masige lang tao gunahon nga magdugang og mga kuan. Mga hospital, mga kuan. Hey. Apa diri yo? Ako kumari, pre, good day ang ayuda sa food. Gipang tago. Luoy kayo mga taga CDO, gapang kalam na mga tiyan. Anak, nga salbahis. Yes. Mari kana pangisugit mari. Dan ko nimo mariha ka. Ayo ana erm ana. Sugod na sa putol-putol inyong live dia, sumala ni Rom Alaba. Hinay ang internet siguro. Good morning, Brother Bern. Sir Art, always listening. Barangay Kauswagan. Kumusta, Barangay Kauswagan? Napalive mga replay. Pawas out ko sa mga kauban sa King Motors, Igpit. Sila Michelle, Rosa, Priscilla. O mga adik sa gugmang giahak. O ang gugmang giahak na to, alas 12 ha. Matagal alas 12. Dito, pawala sa Kalaay, matagal alas 12. Dirigya-pon sa fanpage sa gaya ni Bay. Mapawala sa Kalaay. Ikaw basa ng uban di abi? Gagmay kayo ni ang mga litro.
Taga-taga kuan diya ka nang. Jedlas Marias, good morning na nimo. Cherrybel Kagata, Hinugin, good morning Art. More power, salamat. Michael Angeles. Epot Bakchis, good morning. Kaibi Osli, puro ID. Aha. Sunod Pitaka, oy kwarta. Nangabungkag na. Golden. Daghan na. Oh, piting daghan na ng mga nagkuandriya. Ari James Ravelo Marson. Si among Tony. station manager ha, ang among station manager sa Home Radio 935 Cagayan de Oro, si Ma'am G. Nanawagan, get vaccinated ASAP. Millennial, stay at home. Oo. Pati Centennial, stay at home. Nagkabata ang mga naigo ron. Nagkabata. Uy, ginawa ko na 6 anyos. My God. Florentino Dumlao, attorney. Kuya, good morning. Ana. Tony Galarpe. Mare. Hello. Ikaw nga ka-PM na ako, Mare. Ang ayuda po namo, Mare. Sa imo nga binata, Mare. Padati ni Mare, kay muyo nang imo ang inaanak, Mare nga, that food again. Talay na ba ito mga anak? Kaya kung tagali mo bahaw, may leftover. Leftover daw. Over sa inyong mata. Sa among panahon to una magtinugtong rami. Ilugan mo itong mantika ra. Putang nagtuyo kasi. Ayan na nila ihatag ang food pack. Kung manimaho na ang bugas. May mong abhong. Giuzaco Alfante. Juanel Cotillar. Diri lagi sa among ulitaw. Tulo ka buok. Tricky. Nadawat. Diri lagi sa mga ultimate. Ulitaw. Usara ka tao. Tricky ang gihatag. Mapunay giingon dito sa nag-serve. Asa na ang lugar? Basig diyan na sa either Bulwa or Carmen? Kaya nagkaguliyang man to sila. O di ba si Pugyang basi siya mo nag-receive sa iyang mama ug papa? Siya lang na ano ba mga silingan nga siya naman nagpuyo diya usa unya si ulitaw man na. Kay basi iya panggibutan dito kay under pa man iya mamang papa. Basi mo na 3,000 siya. Basin. Problema lang. Rocknell, listener from Valencia, Bukidnon. Good morning mga taga Bukidnon. Start na daw karon hatag sa lapasan. Hope sakto ang ihatag unta. Pero magpaon sa ta magmaigmat kita. Alert ba? Alert. Lauma na nga. Ano bang CQ ba pangutanon? Guard! What is alert? Ading guard. Gamay kasi ka sir, mata dayon. Tanawa sa ninyo lagi. Again ha, kana ko na may pirma na. Tanawang amount ha. Basig ako mo kagay art kung naka-print na ng amount. Basig ipilo la. O sir, diri sir. Anang bro, tabon-tabo. Pirma diri sir. Tanawa lang. Waman sa tanag ko ha. Tanawag yun kung. Kita. Uy, 1,000 yung magyatag. Pero diri lagi kay 3,000. Ala, di safety na na. Kaysa nga lang nga ni pirma ka. Na savings na. Get well soon, Brother Regan Abo. Naka-isolate ka karon. Uy. Amping ba na? Ay pagpapatay-patay na, tukunta ka. Get well soon. Get well soon mo diha. Shout out ko kay Kang Res, Gistay, Minster. Saan niya mga ngalan? Uy, kamo kayo. Shout out ko kang Mayor, Moreno, natulog pa. Ay, aprende mo. Naambot Sir Art, pero ang sulod daw kay 1K, naitag 20 pesos. Ayaw po rin. Ayaw. Okay. Mga issue. Oy, Temsa, volunteer lang po ba ni mga tao di ang agad padala din na taga City Hall yun ha? Naalay ka uban di ang taga CSWD yan ay nagmonitor. Ginoo ko, sir, among tao nagpositive sa COVID, taga Kugman, wala dyan atiman sa birth. Apil pamilya, nagmanifest na og symptoms. Pero wala Japon ang birth sa barangay Kugman. Wala sila choice kundi mo gawas sa balay kay wala man sila kaunon. Nanawagan mi kisay kapitan sa barangay Kugman gani. Masig mo lagi pud ni ba? Kay di ba pud na ma-monitor gud sa barangay? Hindi pud may usa lang ba nga pakiingon sa barangay bi. Pero ingon nila ila nang na-inform ang birth. Kanang barangay health emergency response team. Meron. Busy na si Hil Galib. Busy na si Yorsky.
para sa iyang presko nun niya. Gapon. Good morning to all Philippine Marines Association. Cagayan de Oro Chapter Malo si Job. Kablo ka Job kagaya. Freeman sa Miss Ordao dalhon ang food packs. Dapat gi-expect mo gud nato nga mga presko. Ani mga bayo ani. Kanin pag unsa na wala mi diri mga taki. Ang ato diri i-expose na nato unsay kahuyangon or kaywian aron matulid sila. Mura bag. Ana ba? Nya wala di ta personal. Ana balag sila ang personal pero kita di lang ta personal. Asa na day calamity fund o kana di na pa personal. Tinuod na napay calamity fund nya. Wala ni ini masayod. Kabalo ka nakalilibog talaga ako. Ano di man makabalo ang konseho? Una kaabag sila. Kunya pila ray pag ingon biya sa napabatay budget, bisag ka informal lang ba? So siya daw ko napapatay budget bi kay atong nimo ang resolution. Mo galing. I'm sure pwede man ginabuhaton. Ha? Ay Kapitan Wendell Escobia, Kap, good morning. Pakitsusi daw ko Kap. Pakipangutan na lang po daw kung asa ni dapit ang kanang nag-COVID sa Kugman. Again ha kay kani isabihan ni sila mga kapitan nga nahugno ang ilahang pikas nga bil kay ipausab-usab ang lista unya paghatag sa lista ikag DSWD sa City Social Welfare Development wala na magkadimao unya pag-ingon mao man gud ang clean list nga giingon sa DSWD ni ipahid sa DS sa Department Dapat Social Welfare Luwi kay na mga dapat ilang lista to before lagi padala gilabhan sa data to para mahinlo. Para may mong clean list. Clean list, sir. Clean kaayo. Apil ang mga namatay, clean. Ana. Or nakabot ito ba? Ito ba, sa ito itong istorya kaya? Nawa na ko kay, nag-PM ka sa Kugman. Ana. Basta ka to. Walang personalan. Walang personalan, dire. Ana. O bito, abligya po na mo ang buhatan para kang Mayor Moreno. Ana. Di pa lang naman napatay mga issue po sa Miss or ubang lugar. Di nato dunganon para dili sa nato dunganon maayo. Ang amo dire nga pinaagi sa among una kani among gipangyawit gikan po na ninyo katawhan. Pak i-verify. Uy, kay palugi ang katawhan aniya. Ngano nga igmat kita ni ining kwarta nga 800 million naka special ayuda sa ECQ. Kwarta mangguna ninyo, kwarta na sa gobyerno, para na sa inyo nga baon niya. Pahimoslan lang sa uban, maagto sa ilang bulsa, yang ihatag sa inyo 1 kira. Kunya sobra baya na. Pag mat ragod mo, calculate mo, sobra kaayo na ang kwarta. Pero atong masabot tungkol kay gina-consider diya nga naapay i-appeal man gud diha sa gastos ang katong mobilization para sa mga hatag, ilang pagkaon, ilang gamit, PPE, anak tanan, or tuition. Gamay raman kayo na butang. Pero appeal mo ko diyan, dili, mga trabahan, dili tagad diri, dili butante diri, dili yun legal nga office, nga residente diri, pero diri na narbaho, diri na nag-abang, mga renters. Ano ba? Dili pa na kamber ni ba nga, nagagbalay ni, balay sa Balulang, balay sa Bugo, Claveria, farm. Westwoods. Ya, naapoy balayan. Oy! Nay farm, ano man para medyo social pa minaw, bisag nalagos bukid, naman day may farmhouse, ana. Oh, perting hilasag you guys, ba? Kabawa, bisan gani ang mga konsyal, medyo nakamatikod na ani sige presko ni Mayor Moreno ba. Nga mura na po siya doktor mag-istorya nga. Pero kabalo ka gagay. Gwapo ba ng preskon na kanabang kanabitong ni para kan digong ba? Para kan digong bitaw? Sige. Punta tayo kay Roque. Ano ba? Ano tong problema? Bakit ganito? Ano nagkagubot ang lista? Ano ba? Gwapo kayo. Dili kay magsikag kani patient number 1, 67 years old, ang waistline 24, ang bagtak ani dako, lagom ni siyang tangkugo. Usa may mabuhat na to ana god. Usa man ano ba? Tapos Mayor mo para Dr. Ramon Moreno, agaw man ta ali ko dire. Aun sa man ang kana ato ang COVID ward ya. Ano ba? Ano mo gusto Mayor di lang ana, gwapo man ang preskon. Ano god sell? Actually, sa tinud ka gaya, demolition
demolition team, good Michelle. Purbida. Panganay pa sa picture unsa man eh ngano na may mga naka-oxygen sa gawas. Muna sitwasyon karon. Ana ba? Hindi nyo kaya himuon. Unsa man na I-zoom lang man ninyo sa tanan. Apel mo diya tanan. Apel. Pwede ba nga bisag Vice Mayor apila? under construction pa tagay lang sa bisag folding bed na be. Kasi na palitig bisag foam lang sana kay ana ba? Ana ang gipakita. Riskon. May na-COVID dito. Kapitan. Nasa ipunan. Tawagis Dondon. Ano na? Budget. Ay, napahiring-hiring. Budget, patawag. Sini nang. Pila ba? Grabe ni Sel. Kinanglan di na to pabuton nga. Mabot pa nga. Worst. Nahimo na kining worse. Wala pa ka mahadlokan sir nga worse naman taon-taon. Surge naman yun. May bisan pag kinsan doktor yung pastorya. This is a surge. Sir, everyday lagi kanang kaulbo lagi yung kasma ng everyday nga magsigbalik-balik. Simple ra ang solusyon anisil. Simple ra. Ang katawhan ang solusyon. Hindi lang mo sila manggawas, eh. Lang manggawas nga, wag mo tagay bugas. Sukan biya, hantog biya, karulo. Kinuko. Ambot na lang ni mo, Mayor Moreno. Shape up, sir. Please, shape up, sir. One time lang, sir. One time lang, boss. One time lang. Sir. Isip sulugoon sa katawhan, sir. Ana, kami be magkaan ninyong amo. Let's be proactive nga. Ano ba? Sabay, kana solusyon. Ako bitaw tong giingnan, sir. Ang usa sa kuha nga nag-PM na ako nga, suko mo ni Moreno, bay? Dili yun. Suko mi kay ang katawhan na pasagdan. Na. Kung isakto diya. Suko mi kay ang katawhan na pasagdan. Apektado po mi anak, bay. Wala na, sir. Ako na gini siguro panahon. Anak gito, abag niya ni. Na, sir, panahon na gini ka ng hugon-hugon nga RM. Kasi, Moreno resign movement. Then I told them, I don't think so. Redeemable pa man ni kang Moreno. He just have to shape up. And it is not yet late. Mayor Oscar Moreno. Wala pa ba? Dili pa ba ulahin? Sa mga tao. Di pa ba ulahin? Alam mo yung press con? Convert that into a press action. Mayor Moreno in action. Ano na magkatayin mo suggestion dito? Sa'yo mo, yun magkasunod Pinatag sulisyon. Ana. Uy, nausabi mo. Nausabi mo. Kana. Nawala. Nasa butay mong sound card. Wala na, di na madunggan. Nawala, imong audio. I-plaster ang wire. Nawala. Up. Nagaguliyang na ang wire. Nawala. Pero nga pahuman na bitaw ta. Pahuman na. Bitaw! Wala tayo ikong panahon, magkita-kita na punta sa Lunes! Lunes na Pero, padahin niya po sa paghatag sa inyo ang mga kuwan ha. Sa inyo ang mga messages. Yes, salamat. Salamat sa iyong pagsalig kanamo sa gahi ni Bay. Salamat kayo. Salamat sa iyong pagsalig. Magkita-kita kita sa Lunes po, susamang takna, susamang istasyon. Timan nga ang katawhan nga dunay gahi nga baruganan, may maitampong kalambuan sa atong katilingban, kini sulugon sa kahanginan, Art Bonhoc Jr. O siyempre mga kagahi, inumdumin ninyo ha, serbisyo publiko lang, walang personalan, kini si Bernie Bitok-Bitok o kini ang gahi ni Bay Worldwide, Garbo sa mga Bisaya! Kami mo dahil sa aking dahigon, umubati ko sa aking